sa katauhan. Power 102.1 DYRY RFM. Sumbungan sa katauhan. Sumbungan sa katauhan. Mga hiwing pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katauhan. Sumbungan sa katauhan. Walang personalan, trabaho lang. DJ Vince. Isyo o komentaryo, DJ Carlo. DJ Carlo. Sumbungan sa katauhan. Atong oras mga igala, alas 11:29 sa kabuntagon. Welcome sa itong programa Sumbunganan sa Katauhan. Sumbungan sa katauhan. Dali lamang sa Sibianang Balansi ug Patas, Power 102.1 DYRY RFM. Mga hiwing pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katauhan. Una sa tanan mga igala, ito ang pagpangayob katahuran sa ito ang station CEO, Sir Burley Ruiz. Sumbungan sa katauhan. Ato ang station manager, Ma'am Linda. Ato assistant station manager, Sir J. France. Ato mga Ruiz Banders, DJs and staff. Sa ato ang mga suking pigpaminaw. Kauban ako si Kem. O si Vince, kini si Carlo. Welcome sa ato ang programa Sumbunganan sa Katauhan. Sumbungan sa katauhan. Walang personalan, hustisya lang para sa katauhan. Sumbungan sa katauhan. Mga hiwing pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katauhan. Walang personalan, trabaho lang. DJ Vince. Isyo o komentaryo, DJ Carlo. DJ Carlo. Adlaw nga Lunes mga pinangantik puminaw. Agosto 3, tuig 2020. Ato ang kaso sa COVID mga igalan, nilapas na og 100,000 ang mga apektado sa maong virus. Sumbungan sa katauhan. So amping lang ta kanunay mga pinangantig tuminaw. Labi na gid sa to ang mga kaigsunan nga permi nga galakaw, labi na sa ilahang mga trabaho. So kagahapon mga igala, may kabat na og 103,185 mil ang maong infected sa maong COVID-19 mga pinangantig paminaw. Sumbungan sa katauhan. Sumbungan. 103,000. Ito ba, Vince? Ang pagbasa, Vince? 103,185. 103,185. Ang apektado sa maong kaso sa COVID mga higala o may kabat na sa 2059 ang nangamatay sa maong COVID. Sumbungan sa katauhan. Og may naka-recover mga higala nga may kabat sa 65,557. Sumbungan sa katauhan. Usa sa ato nga pagkahisgutan mga higala kining mga labay nga mga istorya sa ato ang The Best Station. Sumbungan. Sa mayong kabuntagon sad pod ninyo diha. Sumbungan sa katauhan. Amo ang panghinaot nga naamo sa mga maayong panglawas. Sumbungan sa katauhan. Anya maayo nga kabuntagon sa tuang mga kaigsunan diha sa may barangay Bato, mga labi na gyud mga lambating family, maayo nga kamuntuhon kaninyo and happy birthday ni Fe Caceres, mga pinangantig paminaw usa sa atuang mga patrollers diri sa RFM. Happy birthday nimo day Fe. Sa live taron mga pinangating minaw sa to ang Facebook RFM DYRY
And also, belated happy birthday to Dr. Melanie Garces Chua. Belated happy birthday. O sa tanan nga nag-birthday karon no, happy birthday kaninyo sa tanan nga mosalmot sa tuang nga programa karon nga munto mga higala ato ang text line Vince. Ato nga text line mga higala 0975-181-6082. Akong usbon 0975-181-6082. O sa to ang ako line para nga sa mga ganahan mo tawag pwede nila matawagan ato ang ako line. Ato nga call line mga higala 0967-694-9747. Akong usbon 0967-694-9747. Sumbungan sa katawan. And happy viewing sad ni Ma'am Cheche Fakultad mga higala. And also ni Sir Toto Escudero. Ralph on Lagada, mayong kabuntuhon ninyo. Sumbungan sa katawan. Si Kwan na dyan, Idol Junjun dia sa may buli-bulihan, mayong kabuntuhon sa ninyo. Si Randy sa may Barangay Tara, mayong munto. And dirisad mga sa poblasyon, mga higala, no? Sila ni RR. RR, may munto ni mong R. Sumbungan sa katawan. Ubay-ubay tato ang mga pagpaabot sa kuan mga higala, mga padangat ron rin. Ubay-ubay mga pinangan di paminaw. And ato ang programa mga pinangan di paminaw gatod kaninyo sa Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyo hang mga glass. Bisita mo diri sa ato ang Ruiz Glass and Aluminum Supply sa may poblasyon. Nata available din mga higala, mga jealousy window, jealousy glass para sa inyong mga sliding windows. Nata ito ang mga grills, showcases, uguban pa mga higala, roll-up doors, clean sheet binding, available diri sa tuang Ruiz Glass and Aluminum Supply. And also to ang programa gatod sad kaninyo sa Ruiz Print Shop alang sa inyo ang tarpaulin printing, photo developing, photocopy, sticker, document printing, rush ID, valid ID, t-shirt printing, book binding, K-duplication, lamination, scanning, lapida, temporary plate numbers, available diri sa tuang Ruiz Print Shop, the best in quality items and services. And dai sali tagay ta atong ang mga friends nato dai last Friday dai ato i-greet dai. Sila ni nanay nga nibisita diri kagapo atong nilabay nga Friday. Tagay ko dai. Sumbungan sa katawan. Pwede sa ma-view ninyo ato ang Facebook mga higala live ato sa Power 102.1 RFM and siyempre sa ato ang kuansan mga higala pwede sa ninyo ma-view ang ato ang Facebook live sa Sumbunganan sa Katawhan Vince. So bisag asa na mo pwede mo and nag-watch party ka Vince sa imuhang wala pa kay nalobat ko card. Taod mo watch party ko taod. So pwede na mga higala. Dan ako lang itimbaya ang mga nagbisita po dito sa Bryce Carl nga diin na kanunay po sila kunong gasunod sa matag programa na to. Sila ni Ma'am Crispina Palomar diya sa may Bukaw, sila ni Cherry Irim, Cristeta Katian o ni Marites Samio may nga pagpaminaw din ha. And also nila ni Susa Candilansa na diya sa may Himukdungon may nga pagpaminaw niyong tanan din ha. And ni Rini Hereda sa may Tara, ni Nida Kanunoy sa may Samak, ni Manang Angga biro nyo kauban inong Brando diha sa Dahili, Berks dealer po na to na available po na din ha. Sa ila ni Jivita Cacho sa may Bahay, ni Berino and mga Kabual family diha sa may Tara. Di Buboy sa Banal Usab, may nga pagpaminaw boy sa Banal, sa may Luyang ni Ginalyn Dihiso sa may JK Taiwan, may nga pagpaminaw. And may nga pagpaminaw usab ni RG Cadiz sa may Aribasore, Julito Kabusog sa may Napasuan, ni Marciana Marquez sa may Upper unsa ni nga barangay ni siya, Upper basta kay sa Upper, ni Rizgelani Bayawa sa may Bugnay Purok 3, ni Bibeth Bilio sa may Samak, Estrelita Kaliet sa may Yabunan Bato, ni Anali Erna sa may Inapoy,
Ramil Vergara Angka sa may Tara, kauban ni sila ni Lorna Ocaw sa may Luyang, kauban nilang Rolando Ocaw, ni Jillian Ganti, ni Jessa Ganti sa may Kansanaan, and nila ni Nilor Pilomino sa may Lamdas, may nga pagkuminaw kaning tanan. Nung Barting sa may Tilingan, nung Ting, mayon nga modo ni mo. And salamat kay ni Antilari mga igala. Sa may Tilingan mga igala. Kay makabuhi na dyan kung manok ng Bisaya bin. Salamat kayo ante. And the rest sa inyong pamilya. Sumbungan sa katawan. Salamat ko mga igala kay nibisita ta sa may Lumbangan. Dito sa Ilaha. O niya sa to kalipay mga pinangatik paminaw. Nga napabalunan taog manok beans nga Bisaya. Salamat kayo ante Hilary. Paigo pa kog apel unya ha. Ha? Paigo pa kog apel imo nang gihaw. Sure, walay problema. Sumbungan sa katawan. And diha sa may bugnaysan maayo nga pagpalanog sa tuang programa Sumbunganan sa Katawhan. And usa sa ato nga pag-isgutan mga igal ato ang mga suggestions regarding ato ang implementation ng ato ang modified general quarantine mga igala tungod ani kabahin ani mga checkpoints na to. Sumbungan sa katawan. So usa sa nga pag-isgutan nato na mga igala. And og naka last week mga pinangantik kuminaw kining ato ang the best station wala dagway sila'y wala magud actually no kining klaseng kuan okay dahil lang yan. While na pag-iasikaso Okay na. So karon mga igala kining ato ang the best station god kay syempre og dili guni sila mo magsigig pamira na to beans wala po'y maminaw nila. Sumbungan sa katawan. So mo na lang gidagoy na ilahang papel diri sa ato ang lungsod nga birahan lang kita pero sagdi lang kay ilahan man po ng kalipay beans talapay kalipay mga igala nga gawnaw na po day sila nato. Sumbungan sa katawan. So sa usas ilang mga labay mga igala regarding ani Sa katawan. kurap daw ta sa paning nga mga labay mga pinangatik kuminaw. So usa ni sa to'y padungog ninyo karon Sumbungan sa katawan. parang matagaan na to katinawan tanan. At the same time mga igala to analapon nga i-elaborate po ning ilaha nga mga labay. Sumbungan sa katawan. So daghang salamat po na. Sumbungan sa katawan. Happy watching nila ni Aimee Bolhano Ibracion and also ni Jedelo Kino. Ayong pagpaminaw sa may crossing Kawayan sa Bahan Bay City. And happy watching ni Idol Balbon Hermodo. And ni Idol Hermodo Chansan, may nga monto ninyo. Sumbungan sa katawan. Dahil mga itag mixed in, dahil parang kung wala mo'y pamahaw mga igala, pwede kayo ninyo mainom ang mixed in. Kaya mixed in mga pinangati kuminaw, usan ka food supplement para sa mga taong wala ka pamahaw or ikaso nagsigitag kaon unya lisod sa pag-ariya sa tuang mga kinaon, pwede kayo ninyo pwede kayo mong mainom sa mixed para nga sakto ang ariya labi na gid sa mga high blood mo para nga ma-maintain na lang ato ang sugar. So inom mo og mixed herbal coffee. Sumbungan sa katawan. Sir, naglanog-lanog mo diri sa may barangay Anapasuan. Salamat sa pagpalanog sa ato ang programa. Sumbungan sa katawan. Sir, ako ang i-greet ng bana nga nagduyan-duyan samtang naminaw sa RFM o sa iyahang mga anak o sa iyahang mga apo. Si Ma'am Nelly Baktol sa may Kansaling. Sa may Kansaling, kailan mo ni Janelle
Jen, sa tayo pilido gani ni mo, Jen? Sumbungan. Janelle. Og ni Dayan-an. Mga ilado ni sila mga igala diha sa may barangay Kansaling. Kung sa mga opisyalis ninyo diha, mayo nga kamuntagon ninyo ha. Binagid sa ato ang mga lumulupyo diha. Sir, mga basta sir, mga mini na. Nang hinaot nga dili sila mamini. Okay? Mayo nga pagpaminaw nila ni Marisa Libron na sa may Bulwang. Sir, tagpila inyohang lapida, taga buli-bulihan, sugay mo si diri sa buli-bulihan, galanog-lanogin mo. Ayo magpaminaw no sa mga Sibumit family o Kaday family. So ang presyo is ari na lang nato paibalo no makabisita mo kay naa siya yahang bracket baga naidako nga tiles gamiton so dako po siya og price o magamay middle lang siya so gamay siya price o magamay lang so gamay po siya og price. So ari na lang nato ipahibalo inig bisita ninyo diri no kay naaman po tay ato ang mga competitors mga higala kay ang ato ang radyo dili lang man madungog diri sa poblasyon o sa Mabinay kundi ngadto sa uban pod nga mga kalugaran sa Negros Oriental and also some parts sa Negros Occidental and even sa Cebu mga higala madunggan sa tanila dito. Sumbungan sa katawan. O lagi ni nakalami aning ato ang politikan mga lakaw sa politika mga higala kay ang ato ang mga alangdon nga mga opisyal mga pinangati kuminaw mas nahimo pa Manila Kim o kuha og tagalaing lugar aron nga pagpanibya diri sa ato ang lungsod nga patuhoon tang taga Mabinay ug unsa sila kamayo. Sumbungan sa katawan. Muna'y katingalahan nato mga higala kay mas maayo unta mo get involved unta sila bisan even 5 years lang nga pagpundo diri usa sila mo kuminto sa Mabinay usa pa lang gali ka bulan 2 ka bulan pag istoryang Mabinay mura nag mas lupig pa ta nga 30 ka tuig na tampuyo diri subla pas 30 mga pinangatig paminaw so mas maayo unta o mo involved usa sila magsige gisgot og kabahig Mabinay usa pa pud sila mutira og taga Mabinay. Sumbungan sa katawan. Actually mura mo na ikwan Carl mo ko na ilahabang paagi ba nga naragay makalaban nila the same time mapasibya nila kung sa sulod silang utok kay yung nana magod Carl wala pa itarong nga tao nga mudawat bitaw o kanang mudawat ana nga mao nga posisyon no nga magpakarong ingnon sa usa ka lugar nga suwito niya wala pa gani siya mismo nakapuyo dihang lugar Sumbungan sa katawan. Onya matod pa sa ato ang amigos at sapikas mga higala nga si Edward ga-anunsyo sa mga higala iyahapang pasalamat ko doon nagkikitang 35 ka mga barangay. Sumbungan sa katawan. Katapusang barangay gani mga higala wa gani di siya kabalog pila ta ka barangay so di siya maglagyo nilang Rex o ani kasayuran ni J Kapila kaya hapon 30 ka barangay. Unya pahisguton diri sa tuang lungsod, mura kita pay wala mahibalo kumpara nila. Sumbungan sa katawan. So mas maayo ang tanong kung naamandagweta sa posisyon o kita mandagway mo'y halangdon nga opisyal, mas maayo gato ang mga komentarista taga Mabinay kay sila mo'y nasayod ug unsa gid ang Mabinay. Sumbungan sa katawan. Pariharagon nato mga higala unsa man poy ato ang papel mga komentaryo tagbais unsa man poy papel nato mga komentaryo ta og Cebu mga komentaryo tag Dumaguete wala man tay kabangkagan dito mga higala kabalo tag Dumaguete kabalo tag mga barangay sa Dumaguete pero wata kabalo og unsa ilahang lakaw sa ilang panggobyerno dito
Parehara gud na Carl nga Parehara gyapon naman na sa ato, maghisgutan na yung Ah. mga kabantay mo na mga higala, maghisgutan na yung mga kinibang mga tapasero Carl. No. Grupo sa tapasero mga higala, gistoryahan na yung sa ilang mga teknik nila, Oo. sa ilang trabaho nga mahimong epesyente ang ilang Ah. pagtrabaho nila. Oo. Unya naay dili tapasero mosulod nila dayon mo ay magpakarong ingnon maswito pa nila. Oo. Parehar gina. Anya, muna mga pinangating kuminaw, parihara bag sa toto imugingon nga ni last time Kim nga nagkaistorya na itang kabahin o pangpangluto. Anya, magsigig pabilib ning usa nga. Anaon unta ni pagpangluto, mo ni maayong luto nga kanang okra naon nimo pa slide unta nimo ba? Anya, kaning talong murag lami tani nga hiwaan ni katong yung perfect gid nga slice gid siya pareha og mga sizes gid ang iyang slicing sa talong niya sumatotal day mga higala di siya kabalo muluto onya ayang gitambagan mga higala Dugay na guys pagpangluto. dugay na din pangluto Sumbungan sa katawan. so mo na ato ang ogya po na siya sa pagpangomentaryo mga pinangatik paminaw mas maayo ato lang sang ihangyo no sa ato ang mga komentarista nga tagalaing lugar na namanggid mo diri sa Mabinay di welcome mo tanan nato diri sa Mabinay so mas maayo mo get involved sa unta mo obserbaran ninyo ang usa ka ato mo ang lungsod usa ta mga komentaryo ug unsa ang ato ang ika-komentaryo Sumbungan sa unless og usa ta ka bayaran nga mga magsisibya. mga hiwi kapagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. So may pagpaminaw no nila ni Raul Balasabas. Salamat sa makanunayong pagsunod sa tuang programa and also diri sa may poblasyon mga higala, mga Foutro Ball Boys mga higala nga led by Uncle Raul Villanueva. Sumbungan sa katawan. And also ni Anggos. Sila ni Nong Francis mga higala. May pagpaminaw sama ni Brenda Saberon. And happy birthday ni mo, Ma'am Bren. Salamat ha. Gikan ni Chona sa may Panyabunan. Mga dayauna family Kim sa may Panyabunan. Yung munto ninyo diya, sir. O sa daras sa inyong pamilya. Ma'am Bayan sa may Bato, may pagpaminaw. Jovelyn, Cadilinia, Bidyola sa may Lukay, Manhuyon. Happy watching Carl ni na VG Freddy Escudero, Melky Teves Pino sa may Kabudlisan. And ni JD Lu Kino sa may barangay man ang Mabinay. O 32 barangay sa naman ang Mabinay kuno Carl. May komento siya. Oo. May pagani si Judilo, bata pa na Judilo. Pero kabalos ng 32 ka barangay Mabinay kay ngano man. Taga Diriman. Diri ka Diriman. Wala siya. Pila da ingon nila Carl 35. ni ingon Kuya Eds. Edward. Ingon sa mangka. Onya makakomento sila ila pang ipamukha nato mga higala nga mas sweeto pa sila kumpara nato nga dirita gatubo. Dirita ginukno sa kalisod. Parehara gina Carl nga nabang usa ka tawo mga higala nga manghinambog nga mayo kay siya mat Carl. Oo. Nga maayo kay siya pa kung pila kabalo siya answer o bisan pag 325 times 1,000 something. Ina na baba dinagko bitaw Carl. No. Dinagko nga mga computations kabalo siya kayo numero. Unya ultimong 1 plus 1 di siya kabalo. Sumbungan sa katawan. Muna nahitabo ni Kuya Ed Carl, tawa Kuya Ed mga higala. Pakumentohon siya sa Mabinay, sweeto kay siya. Daghan kay siyang nabaluan kunuhay. Pero ultimong barangay na to diri nga basic kay ni mga higala 32 ka barangay na to diri para niya 35. Pero bright ba ginatinoon siya kay nahinabi na ko tong iya nga classmate sa una. Bright gyud kuno na siya Carl. Kay nakamigo man kog taga Cebu kay ilang niya. Kay sa ilang klase dito, gigna na siya siyang teacher nga Edward. Kana kinahanglan natay quiz ron oral ni siya. Kinahanglan kada pangutana ko tubag ka, abtik ka, abtik. Di pangutana din siya. Edward, 10 plus 10. Yung siya, abtik.
Kasi kung saan mga tala update, dapat update. Asal lang to, Ben? Asa to, Ben? Asa to niya? Tapos ba? 10 plus 10. Tungkol sa kabalit niya, asa to siya, Ben? Tungkol sa ka-bright. Oo. Wala ko kasumbayan na. Ikaw na bahala na. Hindi, sa kabalit niya, di yung pangutan na siya. Asa may yung tubagan ni? Uptick. Botagi. At ang oras magigala 6 minutos para alas 12 sa kamutuhon. Padayon kamong naminaw sa ato ang programa Sumbunganan sa Katawhan. Jean Birunyo sa may tara, may pagpaminaw sa ato ang programa sa may samak sa mga pinangatig paminaw. Sir, kami diri sa pulog, wa pa'y tubig, kubkub lang gihapon ang sapa. Grabe ha mga igala, no? Kaning ato ang pinalangga gud nga opisyal mga pinangatig paminaw. Na amo aning gistadihan ang iyaha nga mga biyaha nga gipangbuhat karon kimba. So based sa amo ang pag-research sa iyaha nga gipangbuhat, ang iyaha nga pagpangurap karon gitudo niya. Gitudo niya kay sa year 2022 kung ang tao di nagid ganahan niya, at least nakatigom na siyang tamas ginawa. Sumbungan sa Katawan. Kay lantaran naman ang iyahang korupsyon karon. So, naa siya mga kaso, mga pinangatig paminaw, bukabat na nagwalo ka kaso niya ron mga higala, upat ka criminal case, and upat sad ka administrative case mga pinangatig paminaw. So, kung usa ka official Kim nga dili ka kurap nga klaseng tawo, kung naay nakita ang mga tao nga dili maayo sa imong gibuhat, imo nang i-stop nimo Kim. I-omit dahil nimo nang imuha nga mga wrong practices Kim ba? Wrong doings nimo mga igala. But karong panahon na gitudo niya og unsay mga may cellphone diri Murag skilled karon ni ma. Basi na bilin nga cellphone nagring man, di ba? So ang iyang gibuhat mga igala gitudo niya, tudog kubkub, todo tanan nga samtang naa pa siya sa puder, padayon nga pagpangwarta aron nga sa panahong wala na siya, kung sa panahon nga mapurbahan pud siya sa ombudsman kay kanang kwarta nga imong nakurap mga igala, dili naman na mabawi sa gobyerno Kim. Iyahan na ng balunon mga igala. Sumbungan sa Katawan. Dili na kanang income sa illegal quarrying, dili na mabawi sa gobyerno, iyahan na ginang balunon. Sumbungan sa Katawan. So anyang gibuhat, tudo na lang gid siya og pangwarta ron mga pinangantig paminaw. Kay sa panahon sa 2022, whether mauwat pa ta or dili, og mauwat ta, lipay siya. Pero kung dili na mauwat, dili na siya pilion sa tawo, at least nasiguro na niya nga magpuyo siya sa Dumaguete, nga tawhay na siya, bisan maghigda na lang siya, dili pa kahurot sa iyahang bilyon nga nakuha sa ato nga lungsod. Sumbungan sa Katawan. So gitudo na niya mga pinangantig paminaw ang pang-income karon. Makita mo gid mo Carl. Mayisgot tag corruption game. Mayisgot tag corruption mga pinangantig paminaw. Unsay ilaha nga labay nga istorya against nato tungod kay naghisgot manggutag corruption. Kining atong pagpanibya mga igala, kining atong pagtingog namo ni Kim, ni Vince og the rest nato nga mga kaigsunan. Kining atong pagtingog dili ni siya bot pasabot nga gusto ta nga dili ni siya bot pasabot nga dautan tang klaseng tawo. Diba, Kim? Dili na siya gaingon nga gusto nato nga hagbaon natong paggobyerno. Sumbungan sa Katawan. Ang pagtingog nato mga igala, gusto ta nga mamaayo ang serbisyo sa ato nga gobyerno. Sumbungan sa Katawan.
Kaya nga naman, Kim, ang magpakahilom rata, Kim. Kana nga sitwasyon, Carl, o panalitan mga higala, ang tao nga nasayod sa dili maayong buhat unya nagpakahilom ra gud gihapon, muna yung mentalidad, Carl, sa usa ka ulipon. Mga hiwi kapag pangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din hilamang sa sumbunganan sa katawan. Sakto gina mga higala. Dili ta ulipon. Demokrasya ang ato ang nasod. Kung nakita ta nga naay dili maayo nga buhat, may katungod ta nga mangutana, may katungod ka nga mo reklamo, may katungod ka nga mo padangat. So aning dapita mga pinangatig paminaw, maunang naningog ta. Bisan bata pa ta, may katungod ta, Kim. Bisan bata ta, may katungod ta. Nga naman, nakinanglan ta og tinaw og tataw nga pang serbisyo sa atong panggoberno. Sumbunganan sa katawan. Instead, nanuon nga tubagon nila ang mga pangutana nato, Kim, regarding sa illegal quarrying. Lahi may gilabay noon nga mga istorya. Lahi man noon. Personalon ka, pakaulawan ka, o uban pa, hulgaon ka, harason ka, tanan nga mga pagpamuga na ang mga pinangatig paminaw para mahimo ka nga sampol sa mga tao nga dili ka mutingog against ug unsa pa ilang gibuhat diha, legal man o illegal. Sumbunganan sa katawan. Unsa man ta diri sa ato ang lugar karon, di ba? Nakatapusang pagpaminaw nato radyo, tinago gitaguan nato ang pagpaminaw nato radyo. Sumbunganan sa Mga negosyante, ug mahimo na lang maminaw ta, cellphone na lang nga kita ray makadungog kay kanuman, basi madunggan ta, di na puta pirmahan, dili ta isyuhan og permit sama namo. sumbunganan sa katawan. Anda kong pangutana ni, ano sa pamani mahuman? Sumbunganan sa katawan. Mga wala na lang dagoy tas kalibutan, mauni ato ang mapabalon sa ato ang mga kaanakan, sa ato mga kaapuhan, nga magpabilin sa kahadlok. Sumbunganan sa katawan. Lantaran ang korupsyon, lantaran ang pagpangawat og kwarta, lantaran ang pagpangubkob. Pero unsa itong gibuhat, hilom na lang takim. Kay nga naman, dumtan ta. Sumbunganan sa katawan. Karon, unsa may ilang labay, Kim? Unsay labay? Paminawa mga higala, kung wala bay korupsyon nga nahitabo, kinigong mamakakta, Kim. Mamakakta. Ma-perfect man dagway nato ang pagpamakakim. But dili ginimo malikawan nga masulti ginimo ang tinuod. No. Labi na gyud kung naa ka sa temperament nimo king nga nisaka na imo temperament. Mga imuha nga tempered mga higala ba kani bang imuha nga dugo o imuha nga matay ka nga kalma lang ka istorya o say mosaka imo emosyon. Sometimes masulti nimo ang tinuod king. Kung mamakak man dagway ka karong adlaw ma-perfect nimo nig pamakak, the next day ma-perfect gyapon nimo, memorize gyapon nimo. Pero time will come. Nalimot ka. Malimot gyud ka mga higala. Sumbunganan sa katawan. Sometimes po labi na gyud ug dili gyud ka expert sa pagpamakak. Dili biro napugos lang kag pagpamakak tungod kay naa kay utang ka bubuton or naay nagbayad nimo or naay naminaw nimo ang nagsugo nimo. So sometimes dili na nimo malikawan mga higala, matug-an ginimo ang tinuod. Sumbunganan sa katawan. Like for example, ani nga panghitabo ni Risi mga pinangantig paminaw. Tanawa po ko speakers mga higala. Res, dili na mo ares ha. Before ta may istorya game. Beto. Diba? Res, nadungog man god nga namatay ka. Wala. Ha? Nadungog na. Ang problema kay Carl, dili lang kay dungog lang mahigala. Gi-report din mas pikas, Carl. Nga ilang membro nila namatay. Mga nileron mga higala. Laliman ka akong gipangutana kuan, Carl. Usa sa to mga kuan may tabahante diri mga higala. Kay atol man nga naminaw siya. Unya nangutan ako niya, Carl, kay siya may kuan nga ni hisgot nga namatay kuno sa Risi. Niya kung asa magakabaluday.
Siya nga, ilang magisibian dito speakas kuya? Ah. Kung yun sa pagsibian niya. Yan na sila nga, nihisgot ko na sila sa ngalang race eh. Dayong, you may rest in peace. Rest in peace. Si Rize. Pero wala mamatay si Oh, Rize. wala mamatay. Pero pagkabalo na mo mga igala, nga mo na hitabo, Mm. kasi itong gibuhat, wala ta mo ere, Wala mo kaya nga comment. naman, gakinanglan pa Oh. taog, Verification. i-verify sa Mm. nato how true ang ilaha nga sibya mga pinangantig paminaw. Kita mo na, unsa lang ang klase ilang nga pagpanibya, Carl. Ultimo, ilang kauban ng mga higala, wala nila susiha maayo og tinuod bang namatay or wala. Matingala na lamang ka, nga ilang gisibya nga namatay ang ilang membro, dayon pagkapila ka simana, nitingog silang radyo. Paita, eh. Pait kayo. Diyan mo makita, Carl, nga Dili ang sila. issue ay nila, makadungog sila issue. Oh. Wala, dili na nila i-verify unsa ka tinuod. Basta kay naragid sila yung masulti. Ita no? So diha makita mga igala nga sa dungog-dungog ra na ila ha. Ug unsay madunggan ding dikta ba? Luya kayo. Para sa atong buhi na tao, gipatay na tao. Muna klarong gipatay gid na sa race. Karon mga igala, balik ta sa ato ang issue. Asa ilaha nga labay kim? Maningan ba nga mamakak gani ka? Samot nagyog dili perfect ang execution sa imo pagpamakak. Oh. Mapandol gi ka. So, kinamay ga istorya niya. Biolhugan man siya. So, iya pong buhaton kim nga mo atake siya. Atake siya. So, nitabo mga igala, paminawa pagoda og unsay ang giistorya kim regarding anang corruption sa ato ang lungsod. Atong paminawon mga pinangatig paminaw para nga madunggan ninyo ang iyahang statement regarding aning dapita Kem. Sumbungan sa katawan. Ato ibalik para nga maklaro na to ha. Si Mayor Kurap, o kanyang mampasig, kikurap mo po ng kwartaan, asa kwartaan na ron. Nagkuha ni mo ang punto niya. Tama ha? Pamana nato ibalikon ha. Si Mayor Kurap, o kanyang mampasig, kikurap mo po ng kwartaan, asa kwartaan na ron. So klaro kaayo. Gikurap man pod. So nay admission, di ba? The same regawon Carl atong natabo ni Karen no? Ato na play ron. Kana mas mayo So, no makapaminaw matod pa mo niya. mismo. Matod pa niya, siya gaingon nga kurap mga igala ha. May gaingon si Mayor Kurap ha. Sumbungan Siya mismo gaingon si Mayor Kurap, di ba? Sisultin niya mga igala. Si Mayor Kurap, o kanyang mampasig, kikurap mo po ng kwartaan, asa kwartaan na ron. Kita ni mo? Si Mayor Kurap o kanang mampasi. Ano to? Si Mayor Kurap, o kanyang mampasig, kikurap mo po ng kwartaan, Kay gikurap man pod. Gikurap man pod. So meaning may admission si Rize. Wala May gikorupsyon. corruption. Sumbungan sa katawan. Kita ni mo? Pero Kita Carl. ni mo ang klase ang pagpamakak mga higala. Ato ang i-slow mo. I-slow na to mga higala para nga maklaro pag yun na to, Kem. Di ba, Kem? Sige. Si Mayor Kurap, o kanyang mampasig, kikurap mo po ng kwartaan, asa kwartaan na ron. Sa may kasulti ni mo, mga higala. Sumbungan sa katawan. Slow mo pag yun na to. Pa-slow mo pag yun na to. Para klaro pag yun kayo. Si Mayor Kurap, o kanyang mampasig, kikurap mo ng kwartaan, asa kwartaan na ron. Karon. Wait. Sa may kasulti ni mo, may admission wala. Alam na. Kawatan ng money ay naku kayo ay huling-huli mga adik sa pera, gamal sa kwalta, tigilan nyo na ang mag-siting pagkat kayo na ay booking. Klaro kayo. Baling klaro ha mga pinangatig kuminaw. O karon mga igala, nagsilibrar daw sila kabahin anang sa tubig ba sa kuan mga igala. Ati kalipay nga nanay tubig Kim.
sa may luyang. Mayo, mayo. Og wala dagway muhisgot ang RFM aning panubig sa mabinay murag di kita katilaw ana. Sakto ba Kim? Oo, klaro. Sakto ba mga pinangatik paminaw? O wala lang ta muhisgot. Karon nagpamula sila mga igala. Ato po kung paminahon si ato ang halangdon po si konsihal Tata sa iyahang pagpaniyahang pagdiskurso dito kay ginugurahan man ang lugar diha sa may Luyang. I don't know, nalimot ko kung saan ngalan nga sityo, but Barangay Luyang mga pinangandig maminaw. Kani bang mo istorya ta dapat ato tagunaw-naon pod ug unsay mga consequence kimbag unsay paingnan unya. No. O expect giga og mga maunaw-naan sa tao pinaagi sa imong pagpamulong. Paligong daghang istorya, daghang sayop, jutang istorya, jutang sayop. Di ba? Karon game. Aminawa ang istorya ni atong halangdon nga konsihal Tata mga pinangatik paminaw. Paghuman sa eleksyon, dali dayon kung nidool sa atong mayora o sa atong vice mayor, aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niya itong nangumpanya ko dire, murag luoy kayo. Namdami ha, nangumpanya pa siya dire. Ko dire, murag luoy kayo. Nakita niya luoy, di ba? Inyong mga nawong. Luoy yung mga nawong. So kaluluoy gid kayo. Kay luoy yung mga nawong. No? Kay dito man dayon mo magkabanag sa layo. Nabati niya nga tinto tigkalabas layo. So siyang gibuhat Kim? Paghuman sa eleksyon, dali dayon kung nidool sa atong mayora o sa atong vice mayor. So kinsa day opisyal sa una? Sumbungan sa katawan. Nganong wala katagaig tubig diha? Kinsa day i-blame na to nga opisyal sa una? Di ba kanang imong giduol mo man hinungdan kung walay tubig na diha? Sumbungan sa katawan. Di ba? Di ba Kim? Nakuha ni mo? Oh, yun. Luoy kayo. Siya mismo, Carl. Nakita niya ang kaluluoy? Nakita niya ang kaluluoy. Kung salay pagpabaya, sa iyang giduol po doon. Sumbungan sa katawan. So, sa riti mailhan, o wala ka mo duol data, wala mo duol, Wala yung nahuna ni siling atong mga opisyal diha. Sumbungan. Kay kami ni duol. Sumbungan sa katawan. Di ba? Nya, pila-pila naman nakatuig sila diya, Carl. O niya, hurot ng termino. Nahurot termino. Pero kaluluoy, gabong tao, konsehal na. Sumbungan sa Kita ni mo, iyang statement mga igala, siya rin kapatay siyahang mga kauban na ba? sumbungan. Ato Osborne. Paghuman sa eleksyon, dali dayon kung nidool sa atong mayora o sa atong vice mayor, aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay So, naay pangandoy yung mga tao, mo ni pangandoy na to. Mo na pangandoy na to, mga kaigsunan nga naay tubig, di ba? Pangandoy na to na mga igala. Pero wala na matuman. Nga naman, kay natuman pa na, di na mo duos Tata, di ba? Di na mo duos Tata. O siya nakita ni Tata sa wala pa ng tubiga. pangandoy nga mao ang tubig. Kay niya itong nangumpanya ko dire, murag luoy kayo inyong mga nawong. No? Kay dito man dayon mo magkabanag sa layo. So, tanaw niya, may luya gidi ay. Mapay pagkabalo dahil niya. Unya katang iyang giduulan mga higala, nangahurot ng termino diha o pagpanerbisyo, mawag giging nakitang serbisyo ni anak mismong barangay, Sumbungan sa katawan. Unya, og walay kuan, og wala mo duos Tata, wala gid ikaw na wala ra gyud. So, gipa mo gawas nga superhero ka konsehal. Sumbungan sa katawan. Di ba? Ansa pag iya istorya game? Ansa pa iya istorya? Ato minawon mga pinangating Ang paminaw. mga bana nagyamit na sa mga asawa, kaya wala'y panglimpyo-limpyo kay layo kay tubig. Karon basig mamanghura na, no? Kaya sige naman tang kaligo, kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong mayor. Muna ato sila pasalamatan. Salamatan pagod gyapon. Sumbungan sa katawan. Ibalik, Carl. Diyan mo makita igala o naabay kalainan ang ato ang amahan o inahan dere. Hanita mo na ito mga igala, ang atong inahan mo nahimo nga uno,
Oh, Ang ato ang amahan mo nahimo nga kadua. kadua. Pero unsa istorya ni konsehal mga higala? Balik ka, ikaw may ibalik the card. Katong sa last. Bana nagyan na may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong mayor. Wala ato Sa atong mayura o sa atong mayor. Parehar gid silang duha di ay. Sumbungan sa katawan. Biya, no? Onya, kana gyud siya konsihal tata. Pagkahon ka na mo 35 kapin ka mga lumulupyo na diha. Mm. Kanang usa ka bomba kulang na. Sumbungan sa katawan. Dili sa tamag sigig silibrar rong mga panahon na nga ato inuno sa naong pasalamatan natong tao kay pila ka tuig sila serbisyo makahatag tag bomba usa daghan silang magsupsup ana hurot gyapon ang oras ana kay magpulihanay man na kulang pa na. Sumbungan sa katawan. Himuon na to nga mapaapod yun na to mga kaigsunan nga naa sila gitubig sa ilaha nga mga kusina. Sumbungan. Unya, pasalamatan pa nato, konsihal, nga ikaw mismo ni amin ka nga luoy kay mga naong anak sa una ng mga tawhana. Ana ato mga lumulupyo diha. Kay walay pagpakabana ang administrasyon. Ikaw mismo ni ako na ana. O karon. O sa imong isulti. O. Basig ang mga bana nagyamit na sa mga asawa. Kaya wala panglimpyo-limpyo kay layo kay tubig. Karon basig mamanghura na, no? Kaya sige naman tang kaligo kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong mayor. Wala ato sila pasalamatan. Sumpaki kay na imong istorya. Kaya itong una nimo, sa imong istorya nimo itong una. Pagkuhan sa eleksyon, dali tayo kung idool sa atong mayura o sa atong vice mayor. Aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niya itong nangumpanya ko diri, wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man din mo magkabanas layo. So kisa may angay ibilim na sa una, ana. Sumbungan sa katawan. Ha? Dalang taon na pagka-politiko, Carl. Kisa may tayo ibilim, si Ropo Tumapa. Sumbungan. Sila ni Rotilio Cabusog, mo ato ibilim. Nga kamo may administrasyon ang mga panahon na. Sumbungan sa katawan. Unya, og wala may maningog dire. Og wala ta mo tingog. Og wala na to tingogi mga kaigsunan ning problema sa panubig. Kuno na dagay mo? Sumbungan sa katawan. Unya, makahatag ra gani mo usa ka bomba na yung mingon na yung pasalamatan ninyo. Nga buhis mangyapos tao gigamit ana. Wala ginyo to gaani kasi naka-income anang dipilya. Sumbungan sa katawan. Ugangan na to, dili mo pasalamat. Sumbungan sa katawan. Ikaw, di ka pasalamat pod. Sumbungan. Ikaw, konsihal. Nganong ikaw may nanwildo dito sa Lapong? Sumbungan sa katawan. Nganong ikay nanwildo? Imong gisilduan ng mga tao dito, kinubiko. Unya, supposed to be, chairman, committee chairman ka sa infrastructure. Dili ka pwede nga mo kontrata, Kim? Kaya nga naman, ikay mo check o unsay quality, durability sa mao nga project. Karon ikaw mo ni nanwildo dito. Ano man na? Sumbungan sa katawan. Kisa din ni income diha, konsihal. Sumbungan sa katawan. Suda ni mga tawhana, Carl. Style ba? Gatuo maguni mga tawhana, o dili mabasa ng ilang mga buhat ba? Ang pait mangod, Carl. Ang tawa mga higala, ang sa kapait ha. Kita, ipailagi nila bitaw sa ilang pagkapolitiko sa may sulti niya. Nga, pagkahuman ko sa eleksyon, siya, iyang ipabalo ba sa iyang gibuhat kunuhay mga higala? No. Kunuhay ha, kaya wala man tanang punto. Iyang gipabalo sa mga katawan sa iyang gibuhat, parang manaagi utang kabubuton ng katao niya. Trapo mga higala ba? Kanabang traditional politician nga ipabalog niya og sa iyang gihimo para nakay utang kabubuton niya. Pero, lantawa Carl, kung sa resulta, wala lagi sugid nimo, wala lagi pabalo nimo. Nga sa maong mga proyekto nga ilang gihatag diha kanimo, sila gyapon di nakaginansya. Sumbungan sa katawan. Murag si pinalangga na to nga kuan. Pinalangga na tong opisyal mga higala. Nga mingon siya nga nanatay dalan diri dapita, magamit sa mga lumulupyo nya day siya day nakakwarta. Sumbungan sa katawan. Kuya ra bagyod kay
parihara pa gid sila dagway. Basi giparihan nila. Pero na po statement si Konsehal Tata mga higala nga pariha sila ni Bossing. Pariha sila mga higala. At ang paminawon, mga pinangatik paminaw, kay parihara ba sila? Sumbunganan sa katawan. Nga ako ang Brad. Nga isa kung sa akong ipangayoon. Dili sila dahil pariha nilang Vice Mayor dahil. Pariha daw silang Vice Mayor mga higala. Vice Mayor Janggoy. Nga ako ang Brad. Nga isa kung sa akong ipangayoon, iya ginang ipatuman. Kay tungod, parihang man mayok ambisyon sa kinabuhi. Paita, parihara ba gid silang ambisyon? Unya, pariha po silang nas posisyon. Alam na! Sumbunganan sa katawan. Vice Mayor Janggoy. Nga ako ang Brad. Nga isa kung sa akong ipangayoon, iya ginang ipatuman. Kay tungod, parihang man mayok. Kisa po nagalaras ang mga panahon na, no? Gaginaw yung kutsiyal tata. Gapadayon na po sa glaras. Sumbunganan sa katawan. Siguro, pinawa, magigala. Boy, nga ako ang Brad. Nga isa kung sa akong ipangayoon, iya ginang ipatuman. Kay tungod, parihang man mayok ambisyon sa kinabuhi. Good luck na lang itong tanan mga higala kay parihara ba ko na sila og ambisyon sa kinabuhi. Alam na! Sumbunganan sa katawan. Mga himig pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon di hilamang sa sumbunganan sa katawan. Atong punto, Carl ba? Nga, ang sa ito iyang gisalti, Carl, nga pagkahuman seleksyon, niadto siya dayon sa maong amahan o ginahan. Dayong nanay tubig dayon. Nantawa mga higala, unsa siya kakuan ba? Unsa niya gipakita niya iyang kaugalingon nga siya mo'y nakasalbar. Pero for your information, sa ato mga kahigalaan pong naminaw na to karon, ang usa ka proyekto kanang tubig diya, Carl. Dias luyang mismo, dili na mo gawas nga sila rang tulo. Kay kana nga proyekto mga higala para masayod tang tanan gyud mismo nga kana nga programa giagi pa na sa SB. Nahimong natigayon ang maong programa mga higala kay tungod nga ni aprobahan ang tibuok mga membros SB. Sumbunganan sa katawan. Kita mo na unsa lang siya ka pagpang-angkon niya siya giangkon niya. Unya, dapat Carl. Dapat lang punto. Biha no? Ano sa anay tabo ron ang tubig, Carl? 'Di ba lately na lang? Lately na lang. Mga higala, gikan sa pagkadaog sa Lucky 7. Atong pagkahuman sa eleksyon, gilihok dayon. Nakita na to na sa live na to mga higala nga ang ato ang main purpose gyud, ang main gyud gi-aim sa ato ang Lucky 7 nato. Nga mahatagan yung panubig ato mga kaigsunan, Carl. No, mo gina siya. Pero unsa gimo? Since pa na kampanya na to. Gikan sa kumpanya and then right after sa maong eleksyon nga nadaog sila, nahatagan sila og oportunidad para nga mapatuman og unsay ilaha nga nahimong plataporma. Gilihok nila dayon. Dapat live coverage ato, Carl. Unsa lay gibuhat nila as pikas. Diba? Sige silang gidili. Dili. Apil gani si Juan. Apil si Konsehal mismo. Tata. Siya mismo. Minsan nga for the record, dili ko mo balabag ana, pero pagbotohan ay may gala usa siya ni boto. Dapa. Pagkabantay ba mga higala, gipalong nila ang live? Yes. Sa panahon nga naapay live coverage mga higala, makita na to, madunggan na to mismo nga nangusog dito ang Lucky 7 nga matubigan gyud lagi ang atong mga pobre na atong mga kaigsunan. Pero sige nilang paggangon nga dili. Kung sige buhat nila, Carl, ilang gibutuhan apil nas Konsehal. Ilang gibutuhan nga ipapalong ang live. Pagpalong sa live mga higala, usa di ni. Karon nato makita nga usa ni sinungdan nga nganong gipapalong gid ang live para nga dili makabalo ang mga katawhag kung sa nahitabo aktual sa maong SB session. Sa to ang sa kunyang bayan para makapagarpar sila ng kaugalingon lang sila mo igabuhat. Alam na! Sumbunganan sa katawan. Kita mo na unsa kapagarpar mga higala?
Oh. Siya kuno ni adto dito yang gistoryaan ang amahan o ginahan Oo. nga pagkahuman nato natubig na dayon. Pero wala niya gistorya nga pagkahuman natong sa live gipalong mo nila ang live mga higala dili naman ta makadungog unsay hitabo dito sulod. Gimok na sila. Gimok ng mga power itik nga sila mo yung patubig. Pagkahuman wala na nila gisulti nga ang appeal sa mga naka-approve ato Carl nganong naanay patubig diha ron kay appeal sa mga ni kanang ni pa sa tawag di paran gani ana Carl kanabang abot sa SB ilang man nagbutuhan usas nang musugan na ang Lucky 7 yung matubigan ang sa Luyang. Lami yung tatag wala nila gikat nila no ang live Muna'y tumong para mabalaan ginato. Muna'y tumong anong wala nila gipa dayon ang live Carl para dili makaibalo ang mga katawhan unsa gibuhat sa Lucky 7 although kanang sa Luyang mismo nga tubig ron usas kos ana ang Lucky 7 kay sila nangusog pud ana didto. So meaning the Kim that is why nga gipakat nila ang kuan para makapagarpar sila sa kugaling kunya sa panahon nga kay si Konsihal Roman mo ituan dito sa Luyang wala po'y laing naminaw nga mga konsihal siya laman so gapabula siya pabula siya yang giangkon nga tungod niya ibalik Carl unsa iyang pabula atong klarohon mga higala para nga madunggan na to ang iya nga mga istorya mga Paghuman sa eleksyon dali dayon ko ni duol sa atong mayora so siya ra gid ay siya ra gid ni duol dali sa duol o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Pero wala niya gisulti Carl nga kato nga project giagay sa SB gibotohan ilabi na gyud sa Lucky 7 nga usapos nang usog nga matubigan gid ang Luyang. Pagboto nila mga higala naana nabuto ang tubig diyan ninyo ron diya sa may barangay Luyang. Pagkaboto sa maong tubig nisulti na dayon si konsihal nga siya mo iniduol ni inahan og amahan diyong silang tulo na kapatubig diyan ninyo. Ay Alam na! Kawatan ng money ay naku kayo ay huli mga adik sa pera. grabe no Atubangan mismo sa mga katawhan diya mismo manguwat mo ayo pud daw na happy Sumbungaran sa katawan. wag naman ganun lisod kayo mga higala kay kining mga tawhana manghita gid paagi asa sila makapagarpar makapasaka silang kaugaling ngalan dungog para nga sa panahon sa eleksyon pohon na kay utang kabubuton nila pero wala nila gisulti nimo kung say kamatuoran nga nahitabo dai diha grabe no muna klarong trapong klaseng pagkapolitiko. Sumbungaran sa katawan. Tawa Carla. so napagani konsyala nga nakay gitagaan sa may tadlong doble tagaan nimo og bomba kay GO man nimo Sumbungaran sa katawan. ja border man nimo so yang gipang tagaan Tawa Carlo, unsay paning kamot sa Lucky 7 mga higala. Kabantay mo mga higala na ay project katong 5 kabok bomba Carl, nga tag 100,000 Carl. Bisan overpriced kayo to no. Kita mismo. Masayod na overpriced kayo ang maong bomba asa makitag 100 mil us kabok bomba 100 mil sa 5 500 mil. $500,000 guna. grabe Tunga sa milyon. Unya bisag si pangutan-on nimo ning mga expert kabahin o pantok kem silang Uncle Cyril magpanglingo sila anang 100,000 nga bomba kay kani nasayon man ni sila may eksperto sila eksperto anang dapita kay balo sila og pilay gastoon og pilar gyud kantidad sa mong bomba lantawa Carl unsa kapait sa Lucky 7 pero unsa gigibuhat sa Lucky 7 ana nga programa kanang nasluyang ninyo ron mga higala nga gipagarpar nilang konsehal nga silang tulo mo nakapa hatag og tubig ninyo diha may nang masayod mo giagi nas konseho unsay proposal sa konseho Carl gipropose nila didto 100,000
matag bomba. Aware ang Lucky 7 mga higala nga overpriced kayo ang maong bomba. Pero tungod kay ang Lucky 7 minority man ta diha, Carl. Upat ra man ka buok. Eventually himong tulo. Unya ang sa pikas daghan sila kayo ug magbotohan na yung mga higala daog sila. Di ba? Pero bisan pag overpriced mga higala, naas huna-huna sa Lucky 7 nga bahala nag-overprice na importante matubigan yung ato ang mga kaigsunan. Sumbungan sa katawan. Muna yung rason, Carl. Bahalag sakit kabubuton nga ang atong kwarta na to nga imbis matipid na to giwaldas na pod para masulod aning bulsa aning mga naghimuan Pero walay laing choice ang mga Lucky 7 mga higala kundi ila na lang nga iotong ilang kaugalingon nila bisag nasayod sila sa overpricing na hitabo. Pero ang ilaha nga kahayag nga ilang nakita sa mao nga proyekto mga higala nga importante lang nga ang ato mga kaigsunan nga dugay na kaing panahong gihikawan sa maong tubig karon matubigan na gyud mo nang numero 1 sa mga pagboto ato, Carl. Ang Lucky 7 ni hurot sila boto ato. Sumbungan sa katawan. Sumbungan sa katawan. Gabihan ni Gabi, kuano, konsihal, no? Na lagi siya iyang Pagkanalan nga siya ra ditong usap. pagarpar kita mas ginawa. Grabe. Kita mo na mga higala unsa-unsalan sila ka kuan bitaw. Grabe. Unsalan sila kahalang sa ilang kaugalingon nila kaugalingong dungog. Sumbungan sa katawan. Kanya wala na gitugan. Wala na gitugan og kinsay naka-income. Sumbungan sa katawan. Aside, Carl, nga wala niya gitugan o kinsay naka-income, wala po niya gitugan nga aside nilang tulo, naapay laing mga taong naningkamot po nga para makapatubig diha. Pero outright mismo sa mga taong nakatagamtam sa mong tubig, diha mismo giawat sila. Giawat sila sa atubangan mismo nga sila ra tulo may nakapatubig diha. Milngigang klase nga mga politiko mga higala. Problema ra bagyod kay isgot ra bagyod sa ani mga pinangatik paminaw. Mayor Janggoy, nga ako ang Brad, nga bisa kung sa akong ipangayoon, iya ginang ipatuman. Kay tungod, parihang man may ambisyon sa kinabuhi. Human kita kay pareha ra bagyod ambisyon. Alam na. Sumbungan sa katawan. Kita mo na sa iyang panaghinabi mga higala. Wala gi bisag gamayng porsyento nga manaa kay idea nga nailaing taong nitabang para makapatubig di asluyang. Kundi imo og paminawon nimo base sa iyang storya. Wa gi kay bisag gamayng porsyento lagi maka-idea ka nawda ilaing tao. Kundi sila ra gyud tulo mo'y nakapatubig di as inyong lugar. Muna gitawag mga misleading statement Misleading gigayo. Ikaw mismo konsihal, nasayod man ka ane. Karon mismo ganay karon, minaw ka nako, minaw ka namo. Magkatawa ka no? Sumbungan sa katawan. Magkatawa ka no? Nga giunsa nimo sila pagstorya dito, nga wala nimo gisultis mga kaigsunan nato diya mismo ug unsa lay nahitabo sa maong aktual nga pagpangitabo sa SB session para nga mahatagan sila tubig. Sumbungan sa katawan. Ayaw og solicit og kuan syal. Mura ginay ma-advise bitaw namo nimo ba? Nga ayaw pag solicit og utang kabubuton sa tao sa mga tao diha. Nga imuhang suluhon ang utang kabubuton. Nga klarong storya usara man kas ni isa didto. Pero daghan man mo nga naningkamot ana nga para matubigan sila. Sumbungan sa katawan. Lain no? Lain gigayo. Lain Parehara guna Carl. Okay ta Vince kay kitang tulong Vince. Bungkal mi mga igala, bungkal mi taman magkalot og kuan, magkalot og tabay. Bungkal taman. Hantod nga kaming tulo mi nang kuan kami nga Carlo, si Vince, ako. Kami ni Ray Blanco, kaming upat. Bungkal taman. Kapoy kaming upat. Pagkahuman nahuman na og bungkal Carl. Ato nas babaw. Kay tungod kay wala mong tulo, nga akong sa. Ako rang ang kunon nga ako rig gabungkalan ni tanan. Sumbungan sa katawan. Grabe. Lisuda ni mga tawahan na mga igala.
Alitas mga mensahe, mga pinangantik paminaw, ato ang sir, ang klarong pagkaistorya, kung wala pa ang RFM, magtara o buntag ang mga tao, kung wala pa kamo, dili na sila manglihok na naghingalo na ang mga pobre. Salamat sa mensahe. Sumbungan sa katawan. Sir, anong gasigi sila o pamira, kabasa na sa sulat ni Bossing, iyan ang pagbuot tanan. Ang mas grabe yun mga igala, kining yung livelihood na to nga mga staff. Oo. Last week, mga pinangantik paminaw, nag-conduct sila o usa ka meeting nga led by Pastor GM. Di mo na madinay, Pastor. Nga madinay managway nimo nga nakaparin mo ng kwarta sa Foursquare. Pero kani, di mo ni madinay. Sumbungan sa katawan. Unsay imuhang main nga topic sa inyong pagpatawag sa mga livelihood staff? Livelihood staff, mga igala, kanang inyong mga leader diha nga gikan sa munisipyo, nagdawat na sila og monthly nga salary gikan sa gobyerno ang ilang trabaho paggiyar gyud sa mga livelihood. Sumbungan sa O the same time pagpaburot sa ato ang opisyal nga dapat die hard ta sa atong mga opisyal. Unsa may imuha nga gi ladlad Pastor GM tungod kay naisyo sa RFM mga igala ning mga baka kim nga na wala mahatag sa mga organisasyon kauban sa mga kanding o uban pa, unsay pinaka-issue ninyo? Imo ni nga quote, mga imuhan ning quote ni Pastor, unsay atong i-respect nila? sumbungan sa katawan. Unsay Usa ka atong ka, Pastor? respect nila? Usa ka pastor, respect imo ang term? Sumbungan sa katawan. Ngilngig nga klaseng tao mga igala. Ngilngig nga klaseng livelihood ning ato ang mga staff, mga pinangantig paminaw. They are part of the government. If ever nga naay mga discrepancy or irregularity sa ilahang projects mga igala, then ilahang obligation to explain everything. Pagpasabot nganong wala ni mahitabo, nahitabo ba ni? Unsay mga pahinungdan ani? O unsay angay buhaton ani? Instead nga ilang pasabton ang tawo, ang ilahang purpose sa ilang meeting is unsaon pag-respect nila sa radyo nga nag-expose sa ilahang buhat sa ilang amo. Sumbungan sa katawan. So, ang respect nga nakuha ilang gibuhat mga igala, the result sa ilahang meeting, kung maminaw mo sa ilahang radyo, time to time na i-cooler nga maghisgot og livelihood. Kay di ay to, livelihood staff to siya, nga mo'y mo atake na to, at the same time ipaburot ilang amo para mutuo ang tao nga walay korupsyon nga nahitabo sa mga hayupan diri sa tong lungsod. If you could remember mga igala, may usapag yun kay livelihood staff. Unsay sulti niya Kim? Imusmos ko niya. Sumbungan sa katawan. Lahi na sa ato ang lugar mga igala. Kay sila nga naay atraso sa mga tawo, sila nga ilang gitabunan ang gibuhat sa ilang amo, mas sila pa may katungod nga mumusmos sa tao nga nangutana lamang o ganahan nga mauli sa mga organisasyon ang mga baka nga wala nila mahatag. Sumbungan sa katawan. Nisuda, Carl? Ngilngig kayo. Kay dili lang gani yung mo explicar lang sila mga igala. Imos-mos pagita nila. Sumbungan sa katawan. Nya, pait pagid, Carl. Nantawa ha, balik waot kayo ang nitabo mga higala. Ang mao nga function, Carl, sa ato ang livelihood bitaw nga kini mga head nila, Carl. Kini ato ang mga leader na to, livelihood leader na to. Asa man na sila dawat sweldo, Carl?
gikan sa gobyerno, di ba? Unfair kaayo. Oh. Oh. Ang kwarta nga ilahang sweldo mga higala, gagikan na sa to nga kaban sa pang-gobyerno. Gikan na sa to mga tax, gikan sa to mga buhis. Ang number 1 nila nga function na nila, Carl, paglantaw sa unsay kaayuhan sa iyang matag membro. Di ba? Paglantaw, pagprotektar, o pagpangita og paagi nga ang benepisyo niya mahatag sa iyang mga membro. Pero lantawa karon, Carl, ang iyang mga membro gilimbungan sa maong amo, Carl. Unsay gihimo sa leader, dili tanan ha, kay namang mga leader diha nga dili makaya silang konsensya, Carl. Nga mao gani nga mao poy mosumbong na mo diri. Tungod kay dili makaya sila nga konsensya nga pamutbuton sila kay na Diyos nun bagud ta, Carl. Mismo ang mga leader po diha na poy mga leader gid diha nga matinud-anon gid pod sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo na nga dili kaya silang konsensya nga mamutbot sila, mo na mosumbong sila diri sa toa. Pero lantawa mga higala tungod sa power o sa gahom nga atong gihatag sa mao nga bossing na to diha nga ilang amo. Tungod mga higala nga kining ubang mga leader nga ang ilang mentality nila, ilang huna-huna nila nga nakasandig sila og dakong karabaw. Nga karabaw na pud sila. Lantawa, Carl, sa itabo. Imbis nga sila nga bilang leader maglantaw, magprotektar, mag-provide sa ilang mga membro sa tanang benepisyo nga angay sa iyang mga membro. Siyang leader gigamit para pag-uwat sa iyang mga membro. Sumbungan sa katawan. Biha, no? Hilingig nga Nganong uwat, Carl? Kani mga katong mga bakaha, Carl? Patubang datos mga membro mga higala. Pero imbis pa patubang sa membro, patubang sa mga pipila ka mga opisyal. To nilang bossing. Unya karon gipagarpar nga nidaghan na ang maong mga hayupan. Gabasa ra day ga kuan mga higala. So gi-interview, gabasa. Unya naman na to ang papel na to dire nga ato mangyud nga i-post niya to na, Carl, para masayra sa mga katawa na to. Ang tawa, ang ilaha nga mga leader nila boy ilang gigamit nga pagpanguwat sa ilang mga membro. Kanya mga higala kung induman nato na may mga leaders yun, mga higala nga di nila matulon ba kay kaning Kristiyano. At the same time madlokon sa Dios. And saludo tas mga livelihood leader nga ingon ana ang ilang nga pensamento. Madlokon sa Dios. The same time mga higala na agi gitawag ba nga nay konsensya ba? Konsensya sa nagoy tao. konsensya. So ipabalo nila nga ipabasa sila kay part man to sa respect. Part man to sa respect mga higala. And kada pod, Carl, kanang term insert ako gamay, Carla. Kanang word bitong respect. Di mo makita mga higala nga gadula og binuang. Wala nang word nga respect mga higala sa tinarong. Og pananglitan ang inyong report ninyo. Og katong inyong gi-report ninyo tinarong to. Og naay mo komento, di mo kinahanglan mo respect kay kabalo mo factual to. Dili to opinion. Og na opinion to, pwede nga debate pa na, Carl, sa opinion man. Pero og factual lang inyong gisulti ninyo, na imong komento, walay mo'y problema kay nasayod mo tinuod nga katong inyong gisulti tinuod. Pero tungod kay atong gibulgar, Carl, gi-expose na to og unsay anomalya sulod sa ilang nga pagpang-report mga higala nga ang mga kining hayupan ni daghan na. Unsay term nila, Carl? Respect. Diya kita mo na binuang na hitabo. Kay mga bisag basic lang no tanaw kag salida mga higala Tagalog ang morisbak ana mga daotan. Karon mga pinangantig paminaw kabahin aning sa ilahang resbak atong gibasa ang ilang gisulat daan Kim para basahon na lang. Atong gi-expose nga mo ilang buhat. Unsay ilang gibuhat pagka next week mga higala gisugo sa atong pinalangga nga opisyal ipabarangay ang mao nga livelihood staff mga higala. Sumbungan sa katawan. Gigamit gyapon ang pinakagamay gobyerno sa usa ka lugar
Piha kayo. Para nga ipabarangay, parang hadlokon siya. Sumbungan. So, unsay kaso? Unsay di kaso, ana? Expose? Illegal expose? Sa man yung mga klase nga kuwan? Ang pait pag doon, Carl. Ha? Ipatawag ka sa mao nga kuan no ni pinakagamay nga unit sa to ang gobyerno. Pag ang gobyerno nato, No. ipatawag mga higala nya gipatawag ka sa isyu nga gasulti kag tinuod. Sumbungan sa So, sa sitio bahay to, Kem, atong i-klaro may nga, sa sitio bahay, mga higala, ang naay bomba. Kanang bomba, konsihal, para masayod ka, kulang na. Sumbungan sa katawan. 35, kulang manggani ng uskabok bomba nga tulo ra mo kapanimalay, duha ra mong balay magtinabangay. Kana na noong 30 kapin ka mga lumulupyo magtabang ana. Ayaw sag pagarpar diha. Ato sang apuron sila tanan, usa ta magginarbo. Sumbungan sa katawan. Unya wani mo gitugag kisi nakakwarta ana. Sumbungan. Sir, dili namin mutuo sa pagdumala nila gikan sila naglingkod sa una. Karon magsigot sila nga mulihok na sila. May pa mga tulog sila mumata niyang 2020 aron masayod pud sila og unsa kapait mi nga mga kabos sa ilang pagpiyong makita nila ang kangit-ngit sa among kinabuhi nang Pait na kayo. lihok na sila karon pero good luck na lang sa eleksyon pohon. Salamat ha sa mensahe. Kana lamang term niya Kim nga kuan Kim. Nakita niya. Luoy kayo? Oh. Atong klarohon gyud mga pinangatik paminaw. Pag human sa eleksyon, dali tayo kung idool sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy na mao ang tubig. Kay niya itong nangumpanya ko dire, murag luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayo mo magkabanas layo. So kinsa may i-blame di ay? Sa ilang kalulukoy mga raw. Panubig sa una di ay konsihal. Di ba kanang imong giduol mo or man punay amo ato ang opisyal sa una? Sumbungan sa katawan. Unya, soda. wala man na imong giduol nimo. Wala pa na nimo Kay giduol. ang Lucky 7 may sugyot anang priority karon. Mapanubig. Kung nakainomdom ka konsyal, di ba? Sa part man na sa inyong CDP, Comprehensive Development Planning dito sa Talisay. Unya, Karon may imong giduol. contradicting pag kayo, Carl, nga matod pa niya, iyang dali niya duol dayon. Mga higala no, ni duol sa dayon sa amahang inahan. No. Pero ni duol ka unsa ka tinuod mga konsyala nga ni duol ka? Apan ato laging napay live session mga higala diya sulod sa SB session. Katong gipapili lagi gabutuhanay na mo. Tinuod. Nga Drilling machine para matagan gagan tubig, panubig tanang mga barangay sa to ang lugar. Usa maligi ka sa una nga nibutong dili aprobahan ang tubig. Sumbungan sa katawan. Biha kay mga higala no, nahimo nila nato na ba nga ano bang istoryahon kas patuhuon ka niya Patuhuon na kita? Atubang? Sumbungan sa katawan. Grabe. Og tinuod ang imuha nga prinsipyo nimo konsyal. Og tinuod ang imuha nga aim nimo sa kinabuhi nimo nga muhatag og tubig diha mao to nga niadto gyud kang inahagamahan para mahatagan og tubig diha. Ikaw unta apil unta kas niboto nga manaay dapat ang katong ato ang kuan Carl kining drilling machine. Niboto unta ka ato. Kay kung nibuto pa lang kadaan nato konsihal nag-start January nag-start na unta og palit og drilling machine. So expected within 2 months ato pa ng March unta nga tubig na niya. Tubig na niya. Ilan ka bulan ron? Sumbungan sa katawan. Ang dili lang kay diha lang Carl. Og ang iyang kasing-kasing bitaw para pagpatubig yun mga higala. Karon og nibuto unta siya sa drilling machine. Pila na ka atong mga lumulupyo karong naa na untay panubig. Sumbungan sa katawan. Grabe no? Ang ato ang kuan no? Lisod ang atong politika diri mga higala.
puro pagpanguwat ang naa sa ato ang mga ubang opisyalis diha. Sumbungan sa katawan. Arita sa mensahe mga pinangatik paminaw na si Sally. Sa katawan. May pagpaminaw day Carl no? Master Robert Bravo. Minaw siya karon sa may Thailand. Sila ni Ma'am Garlene Lima mayong pagpaminaw ma'am pag watching sa ato nga live, and also Sir Michael Cataylo and si bossing din na to Carl, si Sir Ray Blanco may paglantaw sa to ang live na to, and sila Junjun, Roma Lindio, Dilia Obreca, Prince Rael Catio, May Amasola, JR Amel Gaspan, Rosendo Chua Consolacion Jr. watching sila karon Carl, and sila pa rin Rosendo Chua Consolacion. Same dito no. And si Bobby Babor. Sir, mga bauhak ng tanan sa Pikas, hasta ilang mga avid listeners, one time may nitawag nila o sa kabayi, nagpasalamat sa kalsada nga bagong nahuman. Salamat daw nila ni Mayor. Unya, gibalik-balik nilang ingon nga sa kalahi. Lahi man ang kalahi. Gaando-ando rapod ang mga amaw sa Pikas. Kinsa ka mini nila to. Salamat sa mensahe mga igala. Sir, kulang kayong tubig diri sitso langaw kanang dalan at bang sa crossing Malasbala, sir, bason makasuroy mo diri. Ato ang gobyerno mga igala no kana focus tag tubig karon o gani na mo na gi-focus sa ato ang Lucky 7 nga matubigan gid ang mga kaigsunan kay mo guni gikulang nato. So pinaagi sa pagpanday sa balaod mga igala, walay choice ang ato ang executive is ilahagit nga i-implement na kay naaprubahan man na only lang mga igala kay kanigong sa ato ang council mga igala tyranny of votes maguni siya. So kinsay pinakadaghan nila silang grupo ha, so sa ilahang gusto mo'y matuman, pero mao na nga gikuha nila ang live para nga dili mahibalan sa ato mga kaigsunan o kinsay nagplano, and then mo da ni result came nga mao na ni resulta nga ilahang kuan mo na ni na resulta nga wala pa di ay radyo di ay ron no murag wala ra makita di mo mga igala og panalitan og wala pa radyo, wala pa taga-banday og unsay pangapangitabo diha. Mahimo mga higala nga tanang makita na to mga benepisyo, mapatubig, mapa kuryente, ni kining kalsada Carlo unsa pa diha. Dapat nga pasalamat gid nilang grupo ha kay dako kay tag-utang kabubuton nila. Ngabihan no. Sir, kusog mo diri sa may baras, gawalda sila pero wala sang may gapamati sa ila. Sila lang man ang igo sang ginawakal nila daw sinugin nga tarong nga tao daw hindi kawatan si Eduardo. Actually mga pinangantik muminaw no. Garbo sila nga daghan daw naminaw nila. Onya, o sila kabalo mga igala, mga tao naniira day nila. Sumbungan sa katawan. Bright maguni mga tao. Ang bisan gatuo sila nga bisan katuo sila mga igala nga dinuon ni atong istorya diri. Pero ilaha pag yun, gisiguro pag yun Kim. Outro ang ato ang gi-expose diri. So unsaon nimo pag-verify unsa ka tinuod? Dapat may comparison. Dapat gina. Naminaw sila diha ninyo. So it does not mean nga naminaw sila ninyo, ding inyo na sila. Ila lang gitandi. O unsa ka balido ang inyong tubag ngadto sa mga pangutana nato. And in fact mga higala, mo po ni ato ang sige na to nga gi kuan Carl no, ato ang gi-advise ato ang mga listeners na to. Paminaw pud mo nila mismo. Kay at least ang both sides mo inyohang mapaminawan. O kamo na mismo may makatimbang-timbang o gisay gasultig tinuod. Tinuod. Mo gina, kita dire limpyo ato konsensya. Gisulti nato ang ato ang nasayran dire o si actual pa nga panghitabo didto. Then paminaw mo sila ha. Lantawa og unsaon nila mosulti ba sila sa tinuod o ila na pud ba nga balihon ang mga istorya. Mo gina. Muna intilihado bitaw nga listener Carl. Yes, and ato igit ato ang mga nag-view sa ato ang kuan kem. Ato ang live. Happy watching Carl ni Aboso Jones Lee, ni Ams Jeff,
ni El Rema. Shout out ko na siya, Carl. Kaya watching ko na siya, Carl. Slayansky Martinez, Star Apple, Lifany Rodriguez, ni Janeline Acosta, Colby Mora, Rhea Roman Espirito, Juniza Olino Cereales, Bining Marikit. Ako na watching siya sa may Tanhay day, Carl. Sila Melky Tevespino, Jarian Abrasado, Cadilinia, JD Lu, Aquino, sa may Dumaguete siya karon ni Carl. Watching siya sa Dumaguete. And Sir Carl, hilas kayo ang konsihal, may naman sa saad pero wala matuman. Kay diri sa proper one abis tubig ug dalan yang gisaad, pait kayo. Anyang istorya, ang kuan lang daw yung gisaaran yun sa pag-eleksyon niya, ang gisaaran daw Luyang lang. ang luyang lamang sitio bahay mo nangyag yung gituman kay wala man maminaw ang abis. So diri abis tubig ug dalan yang gisaad, pait kayo mi diri tubig kay usa ra katabay ang among tabangan og timba hapit may 20 ka buok. Mas grabe gani sa sitio bahay kay kuan gyud usa ka bomba Tibuok lugar magtabang mo na yung kulang na di na pwede os kabuok di na pwede og sila ray pasagdaan mga higala biyaan na di na katilaw na sitio bahay kinahanglan tubig dili na mao mo pud ilang naandan, Carl. Ang ilang naandan, Carl, makatag og usa ka proyekto sa usa ka lugar. Enough na. Biyaan na. Dili na pwede. Dako kay nang kulang. Then claim na nila natay gibutang sa ato ang luyang, atong panubig. Pero was kabukar day ilang gibutang. Nya pag human magtabang may man og daghang king baba ng imuhang bomba, os kabuk bomba ra na dili niya ni gyapon. So ika 30 ka nga pamilya kay kada adlaw man tagakuan. So scheduling na pod. Dili mo nang kulang gina siya. Wala tay rason nga ipagpar pa nato. O daghanan ninyo. Kay daghan magakulang og tubig gud diha. So i-provide og unsay angay dapat diha. Anya dapat sir 20 ka buok og magkadungan dugay gid kay magkaabot. Wa pa ko masayop. Og kinsay makauna maoy makatimba og una sa dalan paperting paita. Diri ni proper one abis. Salamat sa pagbasa. Kita nimo ang kuan mga higala diferensya. Sir, ang trapo nga politiko tudo pagarpar sa ilang tulo nga politiko pareha sila ni bossing. Same feather flocks together. Padayon nag-expose sa hiwi nga binuhatan nila dili ta mahadlok kay God is with us. More power to RFM. Salamat gikan sa concerned citizen sa may abis. Sakto gid ngayon, Carl, nga same feathers flocks together kay matod pa bitaw ni konsyal no nga pareha sila handom, Carl. Atong paminawan. Nga ako ang brad. Nga bisag unsa akong ipangayoon, iya ginang ipatuman. Kay tungod pareha man may ambisyon sa kinabuhi. Pareha day sila ambisyon sa kinabuhi. Kailaman tang Vice Mayor. So pareha silang siya mismo ni Angkon. Sumbungan sa katawan. Sakto bining ingon sa concerned citizen sa abis mga higala no nga God is with us. Kay base sa Roma game, if God is with us, who can be against us? Sumbungan sa katawan. Garapal ni si Bossing Baka wala maulaw sa Ginoo, sige niya gamit ang Ginoo sa iya nga pagkabakakong. Tinuod no kanibang gamito nimo ang Ginoo para mahimo kang tarong, ang mga pulong sino mahimo kang tarong pero ang imong binuhatan dili maayo. Man klaro mo lay Ginoo, Carl. Grabe no. Kay ang tawo na ay Ginoo mga higala. Dili na nay gamito ng ngalan Ginoo para pasipala. Tinuod. Kamot na siya nga pagpamotbot, Carl. Tinuod. O gigamit mangani niya ang pangalan mismo sa ato ang Ginoo? Mahal nga kagahom, Carl. Ang atong Ginoo sa iya ang pagpamakak. Diyan imong makita nga wa si kadlok sa Ginoo. Kung nahimo mga niya gamit ang Ginoo no samot na dagway kitang mga katawhan. Tamo ra ta. Sa katawan. Butbuto ng mga livelihood staff, sir. Sige report nga nilambo bisan daghan kaayo wala maapod ning mga membro.
Luoy kayo kay maghulat ra og nus apa motubo ang baktin. Maghulat og nus apa mga anak. Luoy kay mga membro kay dili na lang nila apuron. Dugay kay hulat usa mabaktinan. Sumbungan sa katawan. Mag-promote gani ka og kuan. Pwede ra day. Mag-promote gani ka og livelihood program. Kanang tanang membro apuro ni muna sila kay everyday kana sila tanan mukahaon na apo na sila gasto na sila panginahanglanon dili pwedeng hulat-hulato nimo mo ganing naay gitawag livelihood program kanang sa ato ang gender development God mga igala partly ang livelihood ana mga pinangatig paminaw pero lahi sa ato diri warabag paswerte ay lang kay iyagi mag-raffle. So kung wa man ka maapil sa raffle, sorry, hulat na lang ka. Dili ron mao. Dili ingin ana ang programa sa ato ang gobyerno, Carl. Pait trabag yun, Kim. Kay ang livelihood staff, siya siguro na siyang naiya, ha? Sumbungan sa katawan. Og sa uban pa na, og adto ka sa mga military nga principal mga igala, ang ilaha nga leader o ilaha nga company commander mao gana siya katapusan nga mabilin. Di ba, Kim? Kung mutan-aw gani tag mga movies, Kim. Na sila ilang mission nila. Og manakay bisag ganing sa helicopter, Carl. Kaysa may pinakalas nga mo sakay sa helicopter, siyang leader. Kaya iyang siguro doon nga iyang tanang mga membro nasulod na gyud sa mao nga salakyan. During war mga igala, the first nga mo step sa ground mga igala. The first one to step on the ground Leader. is the leader. And the last one who will saka sa step up sa mga kuan ni whatever nga mga sakyanan nga ilaha nga sakyan, like for example helicopter, eroplano ba na o kuan ba na truck or ilabang sakyan kuban. The last one nga mo step up mga igala leader is the leader. Lahi man diri sa tuwa nga livelihood, the first one to receive is the leader. Sumbungan sa katawan. Nakita nimo? Ang una nga mudawat, a leader. Dayong, rapol na ang uban. Sumbungan sa katawan. Kita nimo, nidawat na siya og baboy unsa pa nang mga kuan diha. Iparapol ang uban, unya gadawat siya og binulan. Sumbungan sa katawan. Gadawat siya og binulan. Kita nimo, giunsa ka paggago? Sumbungan sa katawan. Kana gid mismo, Carl, kana mayon nga iparaffle no. Pait kayo mga igala. Imagine na mga daghan kayo mga kabataan na to. Imagine na lang ha. Nasa inyong tugaran karon daghang mga bata unya balor rag 5 pesos 5 kabok tag mamiso. Sila 20 sila kabok, 15 kabok mga bata. 5 pesos tag mamiso. Iitsa nimo tunga nila. May imagine nimo unsa sila kapait nila nga kanang mag-aim sila, Carl, nga makakuha unta sila bahin ni adtong mao nga award nga imong giitsa nimo dia dili giniana kay ang ato ang gobyerno mga higala wala exempted anay sa ato ang buhis sa atong pagpamuhis mga higala wala exemption mo na nga ang ato ang programa sa ato ang panggobyerno mahimo ihatag niya tanan ang iyang nga benepisyo ngadto sa taong iyang gikuan sa iyang kwarta. Unya lantaw Carla ginato livelihood og pipila ka buok kuan pipila ka buok mga kining hayupan unsa may gihimo sa Manila, Carl, atong kabahin sa amelioration mga higala nga ginakulang ang ilang amelioration daghan kang wala kadawat. Ang kaban sa ilahang lokal nga kagamahanan, Carl, ang ilahang kwarta sa ilahang lugar ilang gikuhaan para maapod-apod sa ilahang mga katawhan. Pila ka tuig mga higala ang atong pangwarta diri wala kita kay balo og asa patubang. Wa kita kay balo. Katong mga kwartaha unta bisag gagahin pod unta sila ato para nga i-counterpart nila sa mong proyekto since ga-exist naman gyud ang maong proyekto, Carl, no? Og sa ato ba nanay regalo
wala man maapod ato ang mga membro. So atong dungagan tong regaluha para nga maapod siya. Mao nay gugma sa gobyerno nga angay untan lang ihatag sa ato ang mga kabos na to mga kaigsunan. Apan sa ato adreo lahi. Petili suda gianad ta na gianad ta sa atong panggobyerno mga higala nga jutay ang oportunidad og kinahanglan kitang maningkamot, kinahanglan ta magpaswerte para maka-avail na ng mao nga oportunidad. Sumbungan sa katawan. Aritas mga mensahe, mga pinangantig paminaw, mga katawhan diri sa Mabinay, dili na ta magpauwat anang mga taong nadato tungod sa ilang kaugalingong interest. Wala sila'y kaluoy, mahimong binlan o bukog, mga mag-uuma tungod sa ilang pagpangubkob sa mga kasapaan. Mga buhi sidula katunga ang nitubo sa bayad, sa laktod kitay maoy gabayad sa utang diri sa atong lungsod. Sunod, mo guna sa direktamente istorya, sakto guna. Mao nga magmata na tang tanan, daghang salamat sa mga RFM, sa mga kasayuran nga among nabalan, ato ning nabalan. Kita mismo. Late lang gani putani nga pag-usisa, ato ning nabalan. Kay ug wala mo magpabilin mi nga mga buta sa kamaturan. Wala ta magpabilin gitang buta gid sa kamaturan. Muning ato padayon ta sa pag-expose aron nga mahimong maayo ang serbisyo sa atong gobyerno. Dili tumong nga atong hagbaon ang gobyerno. Ang atong tumong mamaayo ang serbisyo sa gobyerno nga ang atong mga kabus nga mga katawhan may mabenepisyo. Sumbungan sa katawan. Atong gihimo Carl ba nga ang hiwi nga sistema sukad pa sa kaniadto mga higala. Ato aba nga gi pangitaag paagi atong giusisa og unsay mga panghitabo ug ato ang paningkamutan nga mauli natos husto nga sistema. No, mo ni atong tumong mga pinangantig paminaw. Dili ningong ikadaotan tang klaseng tao atong para mamaayo ang atong serbisyo. And Card, katong regarding atong kuan Card, i-insert lang nako katong sa Gatex Card about sa atong sa Abyss gani katong na mga buo sila nga lisod taon sila kayo. Sige. Oo, di ba? Katong Nadia Card katong gi-text dia. Yes. Sa Gatex ato, ma'am, sir, palihog ug pabalod diha og asa mo nga lugar and ato ang pangitag pagi ug may magani og naay makaanhin di dire para at least makahinabit. Balas-balas. Sa balas-balas to. Katong tabay nila no. Oo. Sakto ba ka? Katong lang Gatex ato. Kuan ma'am sir palihog og makuan ning kahigayon mo. Bisita lang. Pwede mo makabisita dire. O pwede pong i-text rin ninyo og asa mong dapita para nga ato ang mapakita paging makatabang tadi ang lugar. Mapadali ang pagpanubig mga higala. So bisitahan lang mi diri sa estasyonan. Sumbungan sa katawan. Sir, mangutanay ko, kanang mula mo kwarta livelihood mahal di ay kay ang 500 tag 25 weekly taga kansanaan. Ang 500 tag 25 ang semana. So pila ni kabulan nga imong bayaran kay normal magini siya ang usa ka livelihood na sila yung mga pahulam kinanglan napod sila yung revenue ginansya so nasa ipatong interest so, pero kanina bilang maguni siya sa micro nga lending mga higala nga kundiin 500 so ginagmay ni siya so pila ka bulan ato sa balon og pila ka bulan nga imong pagbayad ani parang mabalaan na to og pila percentage sa kani percentage sa ilang patong sa inyo interest. Pila interest niya mga higala ba. Imagine nimo no? Na sila papautang 500 kim so naay mangutang yung 500 pud kim. Meaning lisod gid sila. Oo. Pero kabalo mo mga higala kaning atoa nga mga opisyal na to labi na gid atong halangdon nga pinalangga na to nga opisyal mga higala. Every week gakaon na sila sa mga restaurant nga mga mahalon kanang mga on sila the list nga ilahang mabayaran mga higala 2,000 pataas sa kaon na sa kim pero atong mga kabos dai diri no manghulang pa maganik 500 pero sa ilaha kaon na mga higala bayad sila sa restaurant 2,000 nga to 3,000 kapin. Ang sakit pag kayo hanrawon Carl. Mga higala. Ang sakit kayo ba? Kita ang mga pobre.
ultimong 20 pesos dako na kayo para nato. 50 pesos dako na kayo para nato. Pila na ta magtabang. Nga magdanginot gyud ta taman kay kini nga to ang panginabuhi taon nga lisod gyud. Oh. Apan Carl, sila matod pa no nga ang usa ka kananan tag 2,000 kapin. No. Dinagko nga gastuhan na Gasto. yung mga galang Dagko. kuan ka ba luxurious kayo bitaw nga panginabuhi. Pero sa ilang gipang sakyan pagato dito kitang mga pobre apiltas gabayad sa buhis para nga makurduhan sila. Biha, no? Sa ilang pagusto sila lakaw kita apil tagbayad nila. Unya, sila, ligo silang dagat mga igala, enjoy kayo sila. Pero kita gani, di kita kanona, bisag ligo na lang spring kay resort man ta. Sumbunganan sa katawan. Resort man ta. Lisod kayo. Ultimong pagpamliti card ako kayo kuan. Imbes nga ipliti na to ato lang palit og bugas. Yes. Ingig kayo. Sir, dili na mailad ang mga katawhan sa Mabinay. Oh, ito, last time ita mga igala na minaw ko bago sa ka wali baderibrib. Ay, wali baderibrib. Matod pa niya ang kining ang kining imong buhaton sa usa ka tawo, ang tawo magpabilin nimo dili nimo na matudluan Kim. Kay ang pabilin sa usa ka tawo it's a choice sa usa ka tawo. Yan Sa iya kabubuton. kabuton. Like for example, bisag unsaon nimo explicar niya, bisag unsa ka tinuod nimo istorya. Og dili siya mamutuon nimo. Wala. Di gina mutuon nimo. Tenon. Mo na yung mga alipores. Sumbunganan sa katawan. So bisag unsaon na to og argue pagpasabot nila. Pero di gina sila mutuon nimo. Kay ngano man, sirado naman nilang una-una. Bisag nakita nila ang sayop nga buhat, parihaan ning resi. Gadawat man siya ni Busing. So sa iyang buhaton, dipinsaan niya si Busing. Sakto ba, Kim? Naura gina. O sa iyang pagdipinsa mga higala ato paminawon. Si Mayor Kurap, mao kanyang mampasi, kay kurap mo pa ng kwarta na, asa kwarta na ron. Kita nimo? Iyahang girason gani ang mampasi. Bisag wa siya kabalog unsa na mampasi. Wala. Unya That kiniraban. was 1990. Naabot si Risi sa Mabinay. 2019. Karon na lamang 2019. Pero gahisgot siya mampasi. Wala gani siya proof. Bisan usa na lang ka papel nga mo'y mo pamatuod nga naay gikurap. Ultimo Ade, sigurong lugar kapag- gani Carlo ka sa opisina sa Mampasi. Mampas. Wa siya kabalo. Pero paraya argumento na lang to and protection sa naghatag niya. Karon mga igala, kanang word corrupt dili na applicable sa private nga tawo. Oo. Ang korupsyon mga igala Government is na only siya. applicable to those government officials and government employees. Walay korupsyon kanang gitawag nga Pribado. pribado ka. And besides pribado ta mga igala. Siya mismo ang ultimong word mismo, word itself mga higala, wa sa kasabot ug asa I-apply i-apply. Kanang pribado mga igala, ikaw na minaw ron nga naa sa bukid, dili ka matawag corrupt kay dili ka empleyado sa gobyerno, at least empleyado ka o opisyal ka. Kita mo na unsay So- mentalidad sa ilang mga tigpamaba diha. Pero the issue is mingon siya o kanang kuan, gikurap manpod ninyo. Ah. So meaning na korupsyon nga nahitabo, yang giangin kita nga nangurap pud ta. Kay kato ako nang i-convert Carl, unsay buot pasabot anang word nga atong ang ato ang Bisaya nga word mga higala nga pod. Ug sa ato ni English, likewise ba? Oh. Sumbalik ba? Kada bang likewise pareha ba? Ana. Pareha ko na, mayon ka nga gigutom man ko. Ako pod, gigutom pod ko. Di ba mo gamit kag pod gani. Granting nga the first imuhang premise nimo o kanang first dimong statement nimo granted na nga sakto. Pareha atong kuan. O mayon sila nga corrupt si kuan. Unya kana pong sumampasi wala ba pod? Oh, di ba? Wala ba pod nila gi corrupt? But pasabot na admission nga ang first statement niya nga niyon siyang corrupt si mauni. Tinuod ditong nangurap. Pareha atong kuan mga igala. Pareha atong jogging. Jogging silang duha. Tagalog yung partner, Tagalog. Ingon tong Bisaya, kamusta? Ingon ang kuan, sandali lang.
pagod. Mm. Ingon pod ag usa mga higala. Si ingong Bisaya pod. Sige. Pagod ka. O ako, pagod pod. So, may admission. So, to prove sa statement ni Rize nga genuine, legit gid nga na ay corruption mga higala. Atong paistoryahon si Rene. Ilahan ang tao tanan, di na ato Wala na to sila pugsaan na Kim. Kusa na nga nigawa sa ilahan mga baba because mo ni na to, the truth will set you free. And the truth will prevail. Di ba? Ato ang paminahon mga higala to prove sa istorya ni Rene Rize. Atong paminahon Osmond si Rize be. Si Mayor Kurap, o kanyang mampasig, kikurap mo po ng kwarta na, asa kwarta na ron. Atong paminahon si Rene mga higala. Mairang magsigi ingon nga, si Kuan kining ilang itawag, si Busing, na ay mga negosyong illegal. Nya, kamo, wala ba po yung negosyong illegal? Sumbungaran sa katawan. Klaro kay mga higala. Apan wa na magitay gong oras ato aning tiwason ng mga adlaw no. Mo dawat ang mga colors ug mga adlaw Kim tungod kay apiki mata sa oras nga taas ang nga isyu nga atong gisgutan mga higala. Ato aning nga tiwason og mga adlaw. Happy watching card ni Mevi Alinyabo, nila Miraflor Bilao Aliones. Hisuler Eric and ni ABG Bohol, and Raymond Abreu Rico, and si Ma'am Emma para Kuelas Visitasyon Day. Always gusto silang kasunod sa itong programa card. Ni Rain Lalab, wow, happy watching dia. And Maldrito Santillan Ejercito, and also ni Babor Janet Miraflor Bilao Leones, watching sa may Bakba. And si Myung Sok Pyungho Xiongyon, mayong pagpaminaw dia. And An asam na siya. Good afternoon sa watching sa may Saudi Arabia. Saudi Arabia siya mga higala. Watching siya. And Neri family, may pagpaminaw, Narciso family also sa may Barangay Samak. Salamat sa pagsunod sa programa. Sir, mangutana, unsaon na mo pag-adto sa Biscom na aman unta may kuluhaon. So, kakinanglan lamang ka barangay certification nga moadto ka sa Biscom na kay kuluhaon, and then moari ka sa ato ang sentro para matagaan ka og medical certificate nga to prove nga fit to travel ka, and then mo agi ka sa police para matagaan kag travel authority. So kana lang tulo ang ikinanglan, and then pwede na ka maka-pass by sa ilahang border. So mo rin na gikinanglan no. Si Ma'am Rosani Magsiko Bautista Budcar watching po, and also ni Pastor Wilbert Gundao Babor. Happy watching dia ni mga pastor. Atong oras mga pinangating maminaw, alaon na 16 na gid sa kamuntuhon. Mosunod ato ang programa Nance program ni Ate Arlene Doc Jan Diasis ug ni Kuya Balong. And after ana mga higala, ato programa rakrakan sa hapon kauban si Ray Bullseye Blanco. Ato nga programa mga higala gitod kaninyo sa Ruiz Enterprises para sa inyuha nga mga tiles, hardwares, electrical supplies, construction materials, school supplies available diri sa tuang nga Ruiz Enterprises. Papa Jubin mayo nga pagpaminaw diha sa may Lumbangan. Sir, katong nag-text sa rakrakan atong Biyernes nga nag-ingon nga tsada na daw ang dalan diri sa Sitio Uwayon, Barangay Manlingay. Bot-boto kay mubo ra kaayo 90 meters raman na wala pagani na katunga pertig yung danluga sa motor sir. Alipuri sa na ni Bossing ang nalipay. Thank you sir. Sitio Pinaasa, Barangay Manlingay na nabulong na yung Pinaasa. Happy watching Carl ni Hayes Lay and also Geraldine Dayot, no? Happy watching dia. Sir, proper na pasuan, kulang gid mig tubig, hinaot magkatubig mi diri. Sige lang kay kabalo mo mga higala tungod sa atong pagtingog nato tanan. Kitang tanan nagdungan tag tingog, ang ato ang gobyerno nagkatarantar og asay ilang unang-unahon. Pero at least na nagkatarantar sila kaysa sa una nga wa gid pakabana. Kung nakahinom-dom ta suntok sa buwan dili may tabo nga makatilaw og tubig. Nganong karon naning kamot lagi nga makatilaw og tubig tanan. Nahimo mo lang yan. Pag gusto, maraming paraan. Pag di gusto, maraming dahilan.
tarantar gina sila ron Carl kay pila na katuig mga higala nga gipabayan ta nila. Ato ang mga ubang mga lugar wa gi bisag panubig na lamang. Pila ka panahon nga gibiyaan. Karon nga natribukar na nga og panalitag padayunon gyapon nila ning ilang mga binuang nila pagpabaya sa ato ang mga kabaranggayan. Klaro naman Carl ni ulbo na ang tawo. Tinon. Tawa sa resulta mga higala nga ni ulbo na kitang mga pobre diri sa tong lugar na to. Gakahiusa ang mga pobre. Ni ulbo ta. Unsay ilang nabuhat ron mga higala ba tarantar sila og patubig na to. Nakita nimo mo say power sa mga katawan mga higala. Walay mulabaw sa power sa kadaghanan. Mao gina. Bisag unsa ta ka gagmay, may kaya, may wala, unsa pa ta ka ulipon. Basta makahiusa lang ta. Mao na pinaka-power nga tingog sa tuwa nga kalibutan mga higala. Then atog yung putlon Carl. Ato mga higala atog yung putlon ang atong mentalidad nato nga ang mga opisyales mo ni mga kuha na to no kining labaw na to. No. Sayop na. Sayop ng pensamento nga ng mga higala. Kay kita ang mga citizens, kita ang mga lumulupyo, gabuhista, kitay amo aning mga tawhanan ni. Kini mga opisyalis na to mapa barangay sa ato ang munisipal. Tanang opisyalis mga higala kana sila muna siya muchachos gobyerno. Muna ato ang mga trabahantes gobyerno. Bisag mga opisyalis pa kadiya trabahante kas gobyerno. Ang imong amo nimo kita ang mga ordinaryong lumulupyo. Nya kuan mga higala bilang usa ka concerned citizen dili pod pagkangalan nga sila moy mga opisyal dili na lang po nato sila respetuhon. Respetuhon gyapon nato sila. Pero kung natin nakita nga dili maayo nga buhat nila, yung katungod nato nga mopahibalo nila. Atong katungod na nga mo check nila, atong katungod nga kita may mo sulte o unsay mga diferensya nila para matarong nila ang ilang pagpangobyerno. Kay ilang nga pagpanerbisyo sa gobyerno kay ilang man gidedikar ilang kaugalingon diha. Nagpapili man sila Carl na sa mao nga posisyon nga sa mao nga trabaho and ang ilang nga gidawat nga sweldo gikan man sa ato ang kwarta sa ato nga buhis in which gikan mismo natong malumulupyo. So anang dapita atong katungod nga mo check ug mo tarong nila. Ilang nga trabaho mga higala paghatag sa serbisyo nga gikan sa gobyerno ngadto sa mga tao. Unsa may respeto nga angay imong ihatag kung ang benepisyo nga para nimo tuara nila. Lain kayo bation nga ang para nimo tua nila. Ang para nila tuara gyapon nila. So dili ron mao. That's the time nga mo reacta, mo reklamo ta, mo pahibalo ta, mo padanga ta. Mo na itumong nato nga ang para nimo di mo. Ang para nila patas ta. So atong yang ato mga opisyal dili ingong ni kontra mi ninyo. Dili ang among respeto kami mga kaigsunan tanan respeto naatanan ninyo. Pagyukbo, pagrespeto naatanan. Pero respeto apod ang tawo. Ang benepisyo nga para niya ihatag para niya. Serbisyo ang mga tawo gahatag sa imuhang sweldo. So, sir, dire sa sitio ganas isa lang ka bomba tibok sitio maoy pangabo. Usahay gahi na kay mahubsan man og tubig. Puni gitawag na to kulang ni. Kulang ni dungagan pa nato ni nga may abot sa panahon nga ang tubig maabot gyud sa iyahang kusina. Usa ta mo pagarpar nga tawhay ta kung ang mga lumulupyo nato mapaabot nato ang tubig ngadto sa ilang kusina. Mukabo pagani ang tao wala patay angay nga ikalipay anak mga higala. Kay pahak gyapon na sa iyang oras. Kaltas na sa iyang oras, hago na sa iyang pagkatawo. Usa ta malipay diri mga pinangantig paminaw kung ang tubig maabot na sa atoa nga mga tagsa-tagsa ka mga kusina. That's the time mo kaingon ta uswag na ang atoa nga lungsod. Parihar gud na Carl sa usa ka panimalay mga higala og maghimo ka og balay ug pananglitan ang imuha nga poste nimo mo pa ni napagwapo nimo ang posting usa ka buok poste napay laing tulo nga imuha nga ipagwapo kapag gani matibuok di mo pagwapo imong kaugalingong balay ayaw sagsulti nga gwapo na kag balay himoa nga mahuman nimo imong balay usa ka mosulti nga gwapo imong balay sama ra pud na sa to ang mga mga kalsadaan diri Carl. Sigurado asa nga mahatagan nimo maayong dalan ang tibuok lugar
para usa ka musulti nga maayo og mga dalan ang amuhang lugar. Tinuod. Dili kay hatagan og kining usa ka buk barangay. Despite sa 32 ka barangay mga higala, usa ka barangay hatagan og pipila lamang ka metros nga mga dalan. Di yung i-claim ng tibuok mabinay gwapo nagdalanan. Unya aside anak Kim no. Hmm. Katungod sa mga katawhan nga tagaan jog saktong dalan. Oh, katungod na. Kay Kay Carl, ogari ka, sumbalikon bitaw nato mga higalo no sa ato ang function sa ato ang sovereignty nato o kini sa ato ang lugar mga higala. Function sa atong panggobyerno. First anak Carl nga hatagag priority farm to market road. Kanang farm to market road nato mga higala, numero 1 na tungod nga para mahatagan og tsansa oportunidad ang ato ang mga pobre mga mag-uuma nga ang ilahang mga produkto mahatod ngadto sa ato ang mga market nato o kining ato ang mga tiyanggi nato. So mo na gihatag nga prioridad unta apan pila na katuig mga higala hantod karon napay gyapon ato makita mga post nato nga humay na lay kulang kining binhi na lay kulang Carl kay pwede nang katamnan. Tinuod. Nya magsige pagarpar ang pikas nga nindot na ang mga kadalanan. Ayaw sa mo og hisgot nga nindot na atong kadalanan. Hatagi sa og higayon ang ato ang mga ubang mga lugar nga matarong ninyo ang mga ang dalan nga in which dapat gina nila kay dugay na kay nang panahon na silang gasiging gahatag silang buhis nila. In short, samtang napay gaantos mga higala, wala pay rason nga Mao magpinta nga tawhay na ta. Sir, sige ginambog anang livelihood unya di ito ang mga membro mao'y gaantos og buhi sa baktin aron mahimong bigal aron manganak ihatag na po sa laing member. Unya sige gaangkon si Kuya Neil nilambo. Wala siya kabalo nga ang mga membro gaanto sa kadugayng panahon wala giapod. Muna yung problema bitaw kay si Kuya Neil kusog po kaayo nga mutira nato mga higala murarabag yun o wala kakapar sa series mga pinangantig paminaw nya kami among pamilya wag may tabong nga parmi unya kani pa na nakakapar mo nang natangtang sa series kay lagi pagpangapar masiya pa man noon may guts o may kaisog kapan ro speakers card mo bira na to mga pinangatik paminaw. In fact, wala gani kita mo bisgot niya, wala kita ingon mo storya against niya. Kalit na lang may kabalo nga mo na yung gibuhat na to. And wala gani may magkakitaan na niya. Pero kabalo may sa iya nga pagkatao. Nakaapan magod mga tawa na Carl. Lantawa ha, mga higala, lantawa ang mga tig pa maba sa pikas. Ba wala gid kay ma-pinpoint bisag usa na lang katig pamaba nila mga higala nga walay apan. Kamanday ka Carl? Puro ginay apan. Kikan nga napriksog pagmangawat. Kikan mo sapay ng mga adik. Kompleto gyud. So, diyan nimo makita ba ang usa ka tawo nga tarong unya na ay taong dili tarong magsige yaw-yaw niya. Unsa may logic aron Carl nga mayo ba na? Lisod kayo, balin lisoda kayo. So, angay untang bossing unta Carl, nanguha untas bossing og mga taong way apan para naa siya rights nga mo check sa laing tawo kay ang iyang mga trabahante o iyang tigbamaba walay apan. Mao gyud parihara gud Lisod kayo. Kanang nimo advice nimong ayaw pagpangawat Nya kawatan ng advice nimo. Lisod kayo. Sa man ikaw manggani. So wala gyapon basihan dapat pero, credibility ang tao mo kung mabuyag ka dapat ikaw mismo ikaw may magulo og buhat og mayo aron makabuyag ka sa mga gabuhat og dili mayo. Pero strategical ba po nang iyang gigamit ka ha? In fairness sa pikas bod mga igala sa kabusing nga side ba kuan gina strategical kay na Carl. Ang pinakamaayo nga manalipod sa usa ka kawatan Carl, kawatan ra pod. Mo na diha. And atapusa mensahe Kim ato ang basahon Kim. Og mangkrap na ang pawasiko nakapangutang manggani siya i-invest anang project nga walay saktong income mahatag sa atong lungsod pareho anang Namangyan Boulevard nganong dili man siya makapangutang para sa pawasiko aron makabangon. Muna. Nganong kinahanglan gyud iyang ihatag sa bais or pamaagi ra na niya para na siya bahin sa abot sa panubig diri. Wala ra bay konsiderasyon ning water district maningil gyud og penalty og madilid tagbayad dili kabalong munahuna nga ang mga tawo rong panahona walay saktong abot. Sakto biag kay ning imong mensahe no sa nag-text nato. Pertig yung saktuhan ng imuhang mensahe.
Ato ning tiwason ug maadlaw mga pinangati paminaw kay wala namang gitay igong oras. Salamat sa mga mensahe nga inyong gipadangat and sa ato ang mga callers, mga hilatag dispensa kay wala na to madawat tungod kay gamay laman na to ang limitado laman tong oras tungod po sa ato nga issues nga ato ang gituki karon nga kinahanglan sa taas nga oras ba Tris assured nga by tomorrow ato ani nga i-take up ang inyong nga mga tawag, mga pangutana o mga pagpadangan. Ato ang pagpasalamatan sa and ugma ko i-greet na ko to silang auntie wala man ako ma-receive tong ilang kuan pangalan karon ugma. Happy watching na Carl. I-receive niya na tananay ha. Ni Samantha Perez, ni Genesel Cabual, Gabunales, Dumasig, sa mga Gabunales family Carl. Minaw sila sa may barangay Yupisan, Pamplona. And Johnny Fee Acebes po watching po karon and also ni Ma'am Telma Aba. Happy watching diyan mo ma'am. So na kuan na ato lang ning ugman na ato nga i-take up ning mga pagpaabot sa mensahe mga pinangati paminaw. Ato ang programa gitud kininyo sa GGS Marketing and General Merchandise, Jeras Groceries, Caltis Gas Station, Petron Gas Station, Ruiz Print Shop, Ruiz Copra, Ruiz Color Roofing, Ruiz Print Shop, Ruiz Enterprises, Ruiz Glass and Aluminum Supply, Himag Oil, kaso kuan mga gala, Himag Oil pwede ninyo palit diri sa Ruiz Enterprises, Himag ni Ray Blanco, Christina's Beauty Salon, Bex Panyawan Herbal Oil, Bex Charcoal Paste, available diri sa tuang Ruiz Enterprises. Nuts Herbal Coffee, pwede sa ninyo mapalit kayo Meganox nga epektibo kayo sa inyo nga kalawasan. Meganox Capsule. Sa ngalan sa itong station CEO Sir Burley Ruiz, Station Manager Ma'am Linda, ato sa Station Manager Sir J. France, ato mga Ruiz Brothers, DJs and staff, sa tuang mga sukitik paminaw, amo ang kinasingkasing nga pagpasalamat sa inyong pagsunod sa ato ang programa. Daghang salamat. Kini si Carlo. Kini si Kem. This is Power 102.1 DYRY RFM Basta RFM. Ayos. May hapon kanatong tanan. Kahit amis